kalihog mangyuta atong iputang atong kaugalingon dito sa presensya sa Ginoo sa ngalan sa Mahan sana sa Espiritu Santo. Amen. Diyos nga labing balaan mayong buntag Lord, salamat Ginoo nining manindot nga kabuntagon bisan sobra ang kainit apan ania nagkatibong gihapon kami aron sa pag padayag sa imong balaan nga pulong o pagpadayag sa kamatuoran Lord. Imo ang Ginoo nga kining among kalihukan karon magbabungahon, magmulambuon, naunta ang mga kaigsuunan nga ana karon sa palibot magpapaminaw sa imong pulong o sa kamatuoran na mag-lig-on, mag-iyak kanamong tanan na unta kining kalihukan karon makapahiduol kanin mo Ginoo na unta na nining adlaw karon adlaw sa imong adlaw sa Ginoo mawangan ng Domingo makahigayon unta kami sa pagsimba diha kanimo makahatag og panahon sa pagdayag kanimo diha sa pagsimba sa Santos nga Misa. Lord, kining tanan Lord, among gipangayo, gipasalamatan, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, mapuyog hari, pandanimog sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kanturan. Sa ngalan sa Mahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, daga salamat, Brother Hill, sa iyong pagpangulo sa pag-ampo. Okay, sa di pa, tumuti ko sa pagtahot sa ito ang talaurong obispo si Patrick Daniel Y. Pacon o sa ito ang spiritual diocesan spiritual director si Father Greg Mendez o sa ito ang diocesan president sa Catholic Faith Defender si Manolito S. De La Cruz o sa ito ang kura paroko din sa ito ang lungsod sa parokya ni San Pablo din sa Inabanga si Father Tami Ogpo o sa iyang kauban nga si Father Jose Pires. O usab akong pagtahod o pagyukbo sa ato ang halangdon o talahurong mayor si Mayor Jono Humamoy o sa iyang busy mayor nga si Ma'am Ruizy Humamoy o sa iyang mga konsiho. O usab sa ato ang barangay captain ni sa Barangay sa Ilawod nga si Brang si Kapitan Mato Lopranco. May buntag kap og sa ato ang market administrator nga si Sir Jonet Pital Coren. Daghang salamat ni tanan nga nitugot mo og mipahiluna pag ininjo din hing dapita alang sa pagsangyaw sa mga pulong sa Dios. O nga, tinintama ang kalihukan mo kita usahay makapangutana o ang mga tawa pa makakita o unsang relihiyon na nga na ay nagtabi-tabi diri kay kasagaran sa mga magtabi sa mga merkado o sa mga eskina-eskina mga laing sikta o laing relihiyon mo nga siguro sa sinugya nakapangutana mo apan tungod kay ang ato ang tinuhan nga Katoliko igo lang sa pagpakahilom sa una bisan sa unsa ilang mga gipangbato sa unsa ilang gipangdaot wala gyud tay reaction apan himo kini imong kalihukan alang sa pag pagpanubag pagdepensa sa atong pagtuo kay wa atong pasagdan nga mahiluan ang mga nauna sa mga katawhan labi na ang taon sa mga linghod o sa mga sana tawag ana kanang wala pa magtuon sa kamatuoran mga dali rang mahiluan mga gihimo na mo kining maong kalihukan dili ni tungod kay nagpasigarbo isa mong kagalingon sa pagkatinuod dili ni sayo na ang gibuhat tungod kay ni ami dili sa inyong atubangan dili ni lalim pagpangatubang ang mga katawan apan gihimo na mo ni tungod og alang sa Ginoo
na iyahang sugo dinhi sa mga katawhan sa pag-atiman sa iyang mga karnero. Busa ni mga kabuntagon mga kaigsoonan, tuguti nga ni ato mga speaker, ni ato mga mamumulong, mga batpat sa mga patulunan na ipabuhagay nila karong buntaga. Na din ato lamayon kaya nga itong oras nagdagan mga itong sugaton sa masipang papat. Ito ang unang mamumulong si Sister Flor Balaba. Petisyo Balaba. Sorry. Mayong buntag ka na itong tanan. Hello. Hi. Hi. Hello. Okay. Sa inyong atubangan, ako nagabarog. Kay buot kong ipabarog ang matuod nga iglesia. Kung sa dili ko pa kinisugdan, unhan ko pag-at-at ang buot kong ipaambit kaninyo ang akong kasinatian ng mga kalibog mahitungod diin ang matuod nga iglesia. Sa mga miaging panahon, tungod sa kadaghan na nga miturok nga mga relihiyon o simbahan nga aniya sa akong palibot, ako nakabaton gayud og mga kalibog. Og sa akong mga kalibog, ako nakahimo pagpangutana sa akong kaugalingon. Una, kinsa kanila ang tinuod nga iglesia. Ikaduha, kinsa kanila ang angayan natong silungan. Og ikatulo, kinsa sa tanan nga mga iglesia ang makaluwas. Og kining mga pangutanaha nakalibog gayud kanako. Og nakahasol pag-ayo sa akong panghuna-huna. Og hangtod nga miabot ako sa punto nga ako makaingon, walay tinuuhan o walay iglesia nga makaluwas. Og ni atong higayuna, ako panagsa na lang gayud musulod og simbahan. Og duso sa usa ka pastor nga magsigi og sangyaw sa among dapit, matud pa, walay iglesia, walay tinuhuan nga makaluwas kundili ang pagtuo og buhat lamang. Busa ako nakaingon, wala di ay ako masayop. Tinuod di ay nga walay iglesia nga makaluwas. Apan mga kaigsoonan, niabot ang panahon nga ako nagbasol nagmahay sa akong gipanuti gipamulong nga walay iglesia, walay simbahan, walay tinuuhan nga makaluwas. Kay sa kalit nito nga o sa wala nako dama ang mga pangutana sa akong kaugalingon na tubag o nahanaw ang akong mga kalibog o nabatunan nako ang hapsay o kalinaw sa akong panghuna-huna. Pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo, dinhi natugkad ko ang kamatuoran na duna di ay iglesia na tinuod gayud na tinukod ni Kristo. Ang iglesia nga angayan na kong silungan o ang iglesia nga makaluwas gayud. Kay matod pa diha sa Efeso 5:23 nag-ingon,
si Kristo mao'y uyo sa simbahan o si Kristo mismo mao ang mangluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Nga sa ato pa aduna diay simbahan nga matawag ta nga lawas ni Kristo. Ang pangutana tungod sa kadaghan kinsa taha kanila. Padayon ta sa pagpaminaw mga brothers and sisters kay matubag nato kini. Atong sayuran nga si Kristo nagtukod og usa lamang ka iglesia. Usa lang dili duha tulo o daghan. Atong mapamatudan diha sa Mateo 16 ang giingon ni Kristo. Ikaw si Pedro o sa ibabaw niining bato pagkatukuron ko ang iglesia. Usa lang ka iglesia mga igsoon. Wala mo ingon si Kristo nga tukuron ko ang mga iglesia. O kining maong iglesia gitukod kini ni Kristo aron maoy binlan sa iyang mga buluhaton na mao ang pagpanudlo, pagdumala o pagbalaan ni ini. O kining maong iglesia nga gitukod ni Kristo gipamatud-an o gipahimukatan kini sa referensya sa kasaysayan nga walay gilabanan. Ania ang Royer's Encyclopedia, Volume 5, page 106. Diin nagingon, Iglesia Katolika ang kinatibok ang termino nga gigamit sa pagpasabot sa kapunungan nga gitukod ni Kristo o kinigipadanan sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Mao kini ang kapunungan sa mga magtotoo nga nahiusa ubos sa obispo sa Roma o busa kini gitawag usab o Romano Katolika nga simbahan. Ugnaing pagpahimugat sa maong kamatuoran, makita nato sa timeline history sa mga relihiyon ug nagtukod niini. Makita nato dito ang naguna, Iglesia Katolika o Katolikism. Maulang ang gitukod ni Kristo. Ug ang tanan nga nagsunod, tinukod lamang og mga tao. So, dinhi mga kaigsunan, atong masabtan nga ang Iglesia Katolika diay mao ang nagrepresentar sa lawas ni Kristo. Atong balikon sa Efesios 5:23, si Kristo mao'y ulo sa simbahan ug mao ang mangluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. So si Kristo nagtukod og simbahan para representa sa iyang lawas. Ug ang mga buhaton ni Kristo dinhi sa kalibutan, iya kining gipiyal ug gihatag ngadto kang Pedro. Mateo 16:19, si Kristo mismo nagingon, ihatag ko kanimo ang yawi sa gingharian sa langit. Ang imong pasayloon dinhi sa yuta, pasayloon usab sa langit. Ang dili nimo pasayloon sa yuta, dili usab kini pasayloon sa langit. Ugunad sa iyang pagdawat ni ining mga buluhaton, si Pedro na himong Santo Papa. Siya ang unang Santo Papa sa tanan nga sumusunod niya nga Santo Papa. Ug ang iyang pagkasanto Papa gipamatud-an o gipahimugatan usab sa usa ug lain nga referensya sa kasaysayan
na dili gayud kini manghimata. Aniya ang information almanac ED 1968. Dili gayon minatud nga si Pedro maoy unang papa sa Iglesia Katolika o una sa tanan niyang Santo Papa. Ug sa pagdumala ni Pedro buot ni Kristo na ang iyang katawhan mahimong usa lamang kapanon o usa lamang kapundo. Atong makita din sa Juan 21:15-17 diin niingon si Kristo, at imana ang akong mga nating karnero, at imana ang akong karnero. Ubuso sa Juan 10:16 si Kristo mismo niingon, mahimo silang usal lamang kapanun, upos sa usal lamang kamagpalantay. Busa mga igsoon, usal lang kapanun ang gusto ni Kristo na atong mahitabo sa iyang katawhan. O gani sa iyang gusto na mahimo kitang usa kapanon, siya nag-ampo sa iyang amahan. Juan 17:11, siya miingon, balaang amahan, bantayi sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong ihatag kanako, aron sila mausa ingon na ikaw o ako, usa lamang. Tataw kayo mga kaigsuonan na ang gusto ni Kristo kaihus kahiusahan. Gusto ni Kristo na usa lamang kita kapanon, ubos sa usa ka magbalantay. Apan, unsay nahitabo karon? Tungod kay nanungha ang mga taga Judas 1:18-19, nahimo kitang kapin sa libo kapanon. Judas 1:18-19 nag-ingon, manungha ang mga tao na mag-biay-biay kaninyo, mga tao na nagsunod sa dautan nilang mga tingunga, ug sila maoy hinungdan sa pagkabahin-bahin. Ug busa kita may abot ug kapin sa libo kapundo. Unsa man ang gipasabot nga pag-biay-biay sa uban, ang ilang pag-biay-biay mao ang pagsinayok, pagtuis sa mga pagtulunan sa maong iglesia nga gitukod ni Kristo. Ug ang ilang dautan nga tinguha nga mao ang pagbungkag niini, ang pagdanin sa mga Katoliko nga wala pa makatugkad sa kamatuoran. Busa, balikon ko sa mahihundan sa atong pagkabahin-bahin. Mangutana ko, mga igsoon kong Katoliko, Katoliko, nganong gibiyaan man ninyo, nganong inyo mang gisayangan ang higayon diin kamo nagpasilong diini, nga unta anaa man diri ang pagkabalaan niini. Makita nato sa Roma 11:16 na ginon, kung balaan ang unang tipik sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, balaan usab ang kinatibuk-an niini. Kung balaan ang mga gamot sa kahoy, balaan usab ang mga sanga niini. Amen. Ug kay si Kristo nga nagdukod niini maong iglesia, balaan man busa,
palaan usab ang iyang iglesia nga gitukod. Og ang mga tawo nga nagbalaan niini makaambit usab sa iyang pagkabalaan kay nagsunod man sila sa iyang kabubuton. Og atong sayunan nga kita nga mga katawhan mao ang gipasabot nga sanga sa kahoy nga balaan. Kay si Kristo mismo namulong dinhi sa Juan 15:5, ako ang punuan sa paras o kamo ang mga sanga. Ang magpabilin ka na ko o ako diya kanina mamunga o daghan. Kay kung wala ako, wala usab kamoy mahimo. So kung wala siya, dili kita makaambit sa iyang pagkabalaan. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo. Mintas sayo pa, awhagan ko kamo sa pagpasilong ni ining lawas ni Kristo. Kay siya ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas, ang matuod nga iglesia na iyang gitukod alang kanato. Iglesia Katolika nga simbahan ug ang balaan nga iglesia. Ug kitang tanan nga ania sa landom niini awhagon kusab kamo nga unta kita magpabilin niini ug gikinahanglan nato ang paglahutay. Paglahutay o pagsunod sa iyang mga sugo kay kondili basin unya o kita mahisama diha sa Mateo City 21-23. Diin si Kristo nagingon, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasunod sa gingharian sa langit. Kung maabot na unya ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang muingon, Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Dili ba sa imong ngalan gihingin lan man namo ang yawa? Dili ba sa imong ngalan nagbuhat kami og daghang mga milagro? Apan ako muingon unya kanila, pahawa kamo makasasala, wala ako makaila kaninyo. Busa mga kaigsuonan, gunad karon hinoptoki ninyo og maayo kay basin unya inig-abot sa panahon kita dili iilhan ni Kristo. Dinhi na lang ko kutob og daghang salamat. Papak. Okay, daghang salamat Sister Flor. Ay, maayo og tin-aw kayo ang imong pagpasabot. O ginaot ko doon ta, alam, pinagi sa lamdag sa Espiritu Santo nga ang tanan makadumog, mutuok nga doon sa kasing-kasing. Sa dinipa, sa dakpline ng utana nga, Brother Tick, di ba ikaw magkaiimsi nga nga, ingon man o sa lausi mga kaayo magimsi? Sa pagkatinood, mag-iwawan kayo kung basta mag-ulit ang mikropon. Unda, alam na, kini akong kinaita, abot na baka po na ninyo, nga kung mubati ko kayo boss kapungot na ng adlawa o buntaga, madaado ni hangtod sa hapon. Kaya nga niya magkutang na itabo, samtang ganihang kadlawon, nakadungog ko sa kanang girecord ba nga kanang subilanon sa kana sa radio bito sa DYHP kanang handumanan sa usa ka awit. Pero kaya ang naitabo sa usa ka subilanon, kaya doon na may city anyos nga batang babae nga dilugos sa iyang amahan. So mo ito nga, naintriga ko sa pagpaminaw. Karon pag lugos na sa amahan, tungod sa kayubo sa mga anak, ning layas, ning ato puyok sa iyang uyuan. Pag ato sa iyang uyuan, mga usa kasimana anak, dilugos na po sa iyang uyuan.
mo ito nga, napungot na ko na gunaw na. Pagkakaroon, ding, paghuma na naglubo sa wila, ni Adto isa siyang kamagwangan, kaya namin niyo naman yung kamagwangan, waradante o simana, di lo, gusto na po isang maguwang. So, sa kinaw, murang, na, buto-buto na gandugan, namin ako pa nga, iyo, pagaw ang cellphone ba nga, ang ipaminaw, pero na intriga, di ko gusto na ang tapuso ng tanan. Karoon kay, handumanan mo lang dito sa usa ka awit, nagpadama mo lang dito sa Suginanon, niya niya ang naitabo. Ang di ba ang kananaa sa andumanan si isa niya nagdaana si isa niya nagdaana bro ano ang naitabo dito sa Suginanon nga tigang ipada yun ikan sa RNN Radio Mindanao Network Production Center aniya kinis tulungan nun handumanan sa usakawit. Pagdili ko pasugdan sa pag-at-at o pag-face niya ni mapait o masakit ko magkaghapon, paliyo ko sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sana maulit-muli. Ay sus, dino, pagkaangkarte sa ang kapungot, ibig sa pungot o takot ka, gilugos, itabangan, naglugos ng ginikanan, huwaan, o gisun. So, sakit ang ipadagay nga, kapar kay sana maulit-muli. Mo nga, pagkakaroon na uli-uli, anak ko gamay po. Pero di man din ni maoy mong ipaminaw ro ba atong tawagon ang sunod nga ato mo batbat ato ang tema karong buntaga na si walae na tekson gikan sa barangay tungod undol si Brad Valeriano Apare atong dasigon sa masipang pakpak Brad amo ni kuhoman ang microphone nimo di lang ihatag kay basig kasabang kasagiyan. Hello. Mayong buntag ang iyong tanan. Diyan kami karoon din eh. Among gumul ang pag-pitching din eh sa nataran sa lungsod. Kaya ang magsigigyayo din eh mga laing pundok. Ang tinagin ng mga pundok nagpakahilom. Oo, natingin si Brad. Sa panahon sa 1916, karabi kadaghan sa mga lingkayanap ng mga magtuturo. Ilang leona pagsaka ang bukid-bukid o ilang sunod ang isla kay gusto maminaw ang kasaya bukid-bukid o pulo sa Diyos apan sila ang nagbogi pag-adto rito ang diri sa isla sila gabagaw na kay tabuhutod tapos punong maglaw. O anang 1936, gigani di Brad Sok Fernandez pag-seminar gikan Hitape, Talibero, Talibero, Binondo. O sa ilang nga nung makadalay man sila o mga tao, ang ilang tuunan kinagdala sa perong sa Diyos. Kung atong pangatanon, kung sa man tinang pundoka ang imong gida, mayroon sila, wa ako magdaog reliyon, kundi punong sa Diyos. Kung watubang ang ilang bisitahan, ilang balik-balikan katulo. Nagbalik katulo dahil sa na, Brad, nabdawat ba ni mo si Kristo sa imong kasing-kasing? Ngayon, nadawat, ano sa mga kapadunya? Kaya ba natabo din sa kaming bago pa lang? Doon ang tinintos kabok ang gibunyagan sa mga iglesia ni Kristo. Pero ang sa ipagulo, tagsakasakong bukas ka natin lot. Pwede, mabago din sa inapangga. Iganit nila ang mga bay, di ilang sakot. Patambungan pero gumikan sa daghang mga pagulo. Pang kitang mga Katoliko, gipasidan ang nadaan.
Si Kristo naging ono. Patayon sa baton, panunong dumala sa pagpalaan sa katawan. Ang sabot naman at si Kristo nagpasinaan daan nga magdala sa yangalan aron magpasalak sa katawan. Magpantay ka mo o ayaw ka mo palimbong. May mga mesiyas o daghan nga malimbungan. Gipasidala na tadaan sa ato ang Ginoo. Mutungha ang tao mo pay kaninyo mga tao nga nasud ilang nasudong sa ilang dotang tinuha sila mga sila may hinungda sa pagkinabuhi. O kinsa man kaning risaka sa mga katawan, sa mga Katoliko mo, pamahaptis, kamaduran, kita mawangi pabantayon. Kay naigda sa ngalan malamon para patimbula. Mira kami karon dili ang among ipanalo ang among unsa may kamaturan. Ang tema karon ang ipabot ko pag-ampo sa mga santos, pasidungog sa mga santos kana akong kisi-kisi kay maunay ilang itaki daghang mga pagsaway kanong modelo man ta og mga santos kay sila nagdala sa atong mga pag-ampo. May mga klase nga pag-ampo gitawag ganaw adoration. Ang adoration iya redod sa Ginoo, ang veneration iya pagtawag sa mga santos. Sa Griego nga pinulungan gitawag ng latria adoration. Sa Griego nga pinulungan ang doya gitawag ko ng veneration. Nabatay mabasa Nabatay mabasa nga ang anghel o mga santos makatabang na ari na to mabasa sa buhat 27 23 24 bisan Pablo pagsakay barko hapit na malunod nagampo ingon ang anghel Pablo pinaagi sa inyong pag-ampo kamo maluwas. Diri sa Epeso 1:16 matod pa ni San Pablo, wala ako'y hunong sa pag-ampo alang kaninyo. Nabay katabang ang mga santos ha mga yung butana diana at kikutlo. May mabasa ba sa karantugon ang anghel makatabang na tubet mo si Desi tubet nagampo o si Sarah matod pa sa anghel tubet sa pagampo mo kang Sarah kami ang magdala ang anghel may nagda paingon nga to sa Ginoo na babasa na kano ang mabuhay mata ang mga santos. Ngayon mabuhay mata ang mga pupita. Si Mrs. Kay gubat sa Amerikanon. Si Mrs. ang mahulong sa pagampo. Kamay na isilita. Si Mrs. ang mahulong sa pagampo. Mabundi.
Sige, igdakta si Mrs. Ugwa, mahalang si Mrs. sa pagkapo. Ilang ganita na kamot, anong diyambak? Ika po lang, dinupa si Mrs. Umuhunong pagkampo si Mrs. Sila, papindi. Waman, mahalang si Mrs. pagkampo. Sila, nagmadagol. Asa na to mabasa sa Exodo 17:11. Ang katawan sinuta na unta sa pagtabang ni Mrs. nagampo matulpas sa numeros 14:20. Dunggon ko ang imong mga pagampo. Si Mrs. Malingangyo nga di silutan apang gidungog sa Ginoo. Matulpas sa tagaling sikta. Kanong lagi mata mga santos og madrit sa mata sa Ginoo. Og diha kay may pagkapangitaro na sa maong pundok isa magigamit ng sayawa. Ang ingon Brad nabaga asa mabasa ng tulog kataw ng kampo ng dito sa Ginoo ipabalik ng tubang man. Ngayon, naasa ko. O, langit pa, huwag kayo ng patuyang ka. Ako ngayon, ang may pagkabitirano na. Nagtakom. O, sa'yo na sa wakti na sa'yo? O, Juan Cairo, sakso. Patod ba sa basahan niyo? May katulog, kalalaki na kampo, may dito sa Ginoo. Ipabalik, tihog. Kaysa ihog, mag-ampo, alang kaninyo. Kaysa ipabalik, at tulog kalaki, ipahalad ang pitok kalaking baka, pitok kalaking kanero, o ngahalad kinikay huwag. Wa, dawata sa ginawang diretso kampo. Pero ang maraisip na, luwas na may. At ang patanon, asan? Luwas na ka? Luwas na. Ano na pamakasulibutan? Ang mga pinili, mga luwas, nasa ladas pinareg na kito ko ang mga nuwas na siya magpistig pati ulit karo nga kaya di kayo magpatuyang lang naraman mayok po matas mga santos asa man mabasa Daniel 2:46 usa ka hari ningyok mo kita pagkayang raute mo hari na si Haring Nabucodonosor niya pa umihok sa tili ng Daniel o gibadlong ni Daniel di ang pagtaho di adorisyon o di penerisyon natay mabasa sa dos hari dos kinsi daghang tagadong mabasa niyok mo sa mga propeta pero sila huwag pagbulot mo kay luwas naman sa langit. Pero ang kapatuloy, dinit siya pagkampo sa basan na yun, ipabalik. Baka na ang among ipalanog, unsa may kamuturan, among ipadayang kamuturan, o pagpuntaw sa kamuturan, ining nataran sa merkado. Kay sila ka magsigyaw niyo, wala sila ikatukod, magdaan ang maong basan. Ang ilang atake, puro veteran gamaya. Huwag atong kiluhon, gila mo. Pero ang mga defenders, mga katoliko, kinilo. Para na, di na mo kapatoy ang garon, kay, obo sa sabutan na sa mga leader sa CFD diri sa Ilawanga, nana kanon ay din eh. Pwede yung magpadayag, wak na magpagkahilom. Huwag din niya nakagutom, nagang salamat. Okay, nagang salamat ang Brad Dongkoy. Apari sa imuhang mondanon o maputlanan kayo mga pulong, pulong sa Diyos. So, mga binati ng mga ison, samtang nagkagan ang ato ang kahiyukan karon, ano pong yan go ang tanan ng mga
nakadungog. Karon mga tendera o tendero, driver sa tresikolo balabal, kung makaimingan nga naaram mo din eh, dalikyati gamay pag kami na mga pulong nga mong ibat-bat dire kay ang tao dili man mabuhi sa pagkaon o paan lamang kung dili sa mga pulong usab. Matod pa ni San Mateo Kapitulo 4, versikulo 4. Mga padayon mo tagsa sa mga customer, padayon mo pagpamalit na unay tayong makadungog na may smile na makadungog kung ginagmay kay kining mga pulong sa Diyos alang na tunin ka na mga di may mong bisita dari mga gilo nga nagkaw naingon niya Fred, nga naman ka nagbinayot mangga nga kanang bayot huwag mo na hilunak sa kingharian sa langit so ang ito ba Brad, uguan ay bayot kinsa na malay mag-decorate dito sa langit, no? Bitaw, atong sugaton sa mga sigabong palatpakan sa makadasig ang atong igsoon nga Sister Gary Kinad sa dahang topic karong buntaga. Maya buntag sa tanan, labi na sana sa palibot. Maya buntag sa mga anak ni Kristo. Unsa may tuyo sa atong pagkaanaas dinhi sa yuta? Ang labing masayod sa tubag nini maora mismo ang Diyos nga nagbuhat kanato siya mengon ang tagsa-tagsa nga akong gibuhat alang sa akong himaya. Mabasa sa Isaias Kapitulo 43 versikulo 7 kay ang tao gibuhat man o siya padulong alang sa puloy-anan nga walay katapusan. Mabasa po sa Ecclesiastes Kapitulo 12 versikulo 5 tatay nga ang tao gibuhat sa Dios aron mahiusa kaniya dito sa langit ang himaya o kalipay nga dayon. Matagbaw ba ang tao dinhi sa yuta sa kaalam nga kalibutanon kadunggan o kasabahandi nga mao ang kanunay nga miulipon sa tao. Ikaw tungod sa mga timbuhaton nga kalibutanon malita nga tubleton matag Domingo tubag diha sa kaalam ang tao dili matagbaw. Hawan sa Diyos ang maong tao sama sa taong buong-buang mahanaw. Mabasa sa Salmo 49 versikulo 10 bisan ang tao sa kadungganan dili magpadayon sama sa mananap siya mahanaw. Mabasa sa Salmo 49 versikulo 12 bisan ang tao sa iyang bahandi dili kini makahatag kaniya hingpit nga kalipay. Ini kamatay niya wala siya madali wala siya madala niini wala siya madala niini busa kay kinsa man lamang matagbaw ang tao diha na dyan sa atong pagka tinubos ni Kristo. Si Kristo na gayon ang atong katagbawan kasi man ang maghatag sa himaya nga way katapusan.
nagkahinanglan, nagkahinangla ang hustong pagtuo o maayong buhat o bansa gugma aron kita maluwas sa ato pa dili pagtuo lamang o dili usa buhat lamang. Importante ang pagtuo. Mabasa sa Herbiyo, versikulo 6. Gawas kun dunay pagtuo, dili gayud ta makapahimuot sa Dios. Sa ato pa, importante ang pagtuo sa kaluwasan, apang dili pagtuo lamang. Mabasa na to sa Marcos, kapitulo 16, versikulo 16. Ang mutuo o magpabunyag sa matuod na simbahan. Ang matuod na simbahan, maluwas. Faith plus baptism equals salvation. Sa ato pa, dili gayon. Faith alone. Religion. Ang tao nga mingon, bahalag bisan unsang relihiyon, maluwas ra dihapon basta maayog binuhaptan. Iyang gisupat si Kristo nga miingon ang dili mutuo sa kamatuoran silutan. Mabasa sa Marcos 16:16, Roma 2:8. Gitambog sa imperno ang wala mutuo sa kamatuoran. Gipadayag. Kapitulo 21, versikulo 8. Musa, mag-upan gayon ang hustong pagtuo o ang husto ng mga buhat aron maluwas. Ilasun sa 2 Pedro, kapitulo 2, versikulo 1. Mga bini nga magtutuo. Mga bini nga magtututlo. Laglagon sa Diyos. Dapat dun sa Pedro, sa 2 Pedro, kapitulo 3, versikulo 16. Ang mutuis sa kasulatan, malaglag. Diyan sa 2 Juan, kapitulo 1, versikulo 9. Ang wala mutuo sa doktrina sa pagkulunan ni Kristo, wala kaniya ang Diyos. Kundi mutuo sa mga doktrina ni Kristo, wala kaniya ang Diyos. Gipadayag, kapitulo 20, versikulo 10, ang bakakon propita sa ato pa. Tao nga magtutlog sa iyo nga pagkulunan, gitambog uban sa yawa nga to sa linaw sa kalayo. Ang wala pa makadungog sa kamatuoran sa pagtuon Katoliko, bisan kung wala pa sila pagtuo sa simbahan, dili sila sad-an kay inosente pa man sila. Dili unta sila, makasala kung wala pa, ako manhi o magsulti kanila. Diyan sa Juan, kapitulo 15, versikulo 22, amahan, pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang dibuhat. Diyan sa Lucas, kapitulo 23, kapitulo 34. Apan ang tao nga nakadungog o nahayagan na sa kamatuoran, apan dili mo dawat nini, dili gayod maluwas. Maunay istorya ni Jesus sa atong Ginoong Diyos. Importante ang hustong mga buhat. Mabasa sa Santiago 2, kapitulo 14 ngadto sa 26. Ang pagtuo nga walay maayong buhat, patay o dili maluwas. Mabasa sa Santiago kapitulo 2, versikulo 22. Ang pagtuo pagahinpiton pinaagi sa maayong buhat. 1 Pedro kapitulo 3, versikulo 21. Bunyag makaluwas, busa dili pagtuo lamang. Mateo kapitulo 7, versikulo 21 ngadto sa 23.
ang nagbuhat sa kabubuton sa amahan, maunay makasulod sa gingharian sa langit. Manay atong angay nga kinamduman. Dire sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 16 ngadto sa 17. Aron maangkon ang kinabuhing dayon sa langit, si Ginoong Hesus miingon, tumana ang mga suko, dili kayod pagtuo lamang. Galatias kapitulo 5 bersikulo 6. Ang hinungdanon mao ang pagtuo nga nagabuhat pina ati sa gugma. Kay kung magbuhat pod kun walay gugma, wala day pod nay kapuslanan. Uno Korinto kapitulo 7 bersikulo 19. Ang hinungdanon mao ang pagtuman sa kasibuan sa Dios. Kinahanglan ang pagtuman sa mga kasubuan sa Dios. Unya ang adlang Domingo, so nga kinahanglan nga atong unahon si Kristo aron kita siya na maghibaw sa pagpadagaya sa mga grasya nga atong gikinanglan sa tibok natong mga gikinanglan sa tibok simana. Manay tuuhin ninyo, mana nga sa inyong pagkabisi-bisi karon, hinaot nga mohatag mo higayon ugahin. Mabasa sa Una Korinto kapitulo 7:19. Juan 12 kapitulo 12 bersikulo 42. Adunay bituo kang Hesus apan wala may resulta sa maayong buhat kay wala man musugid kang Hesus. Busa dili automatic ang maayong buhat o ang dili musugid kang Hesus at ubangan sa katawhan dili maluwas. Mateo kapitulo 10 bersikulo 32 ngadto sa 33. Roma kapitulo 2 bersikulo 6 ngadto sa 8. Ang nagbuhat og maayo mahilangit dili pagtuo lamang. Diyan yes, sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 13. Ang mulahutay hangtod sa katapusan maoy maluwas. Kinahanglan sa atong paglahutay na magpabilin kanunay ta diha kang Kristo. Juan kapitulo 6 bersikulo 51 ngadto sa 58. Ang pagkalawat sa lawas ni Kristo gikinahanglan sa kaluwasan busa dili pagtuo lamang. Kinahanglan nga mukalawat sa lawas ni Kristo. Daasa ba nato madawat ng kalawat sa lawas ni Kristo? Diha ara sa santos nga misa mo nagikinanglan bisan sa usa lang kasimana kausa ta simba. Kinanglan mo kalawat juga kay ang dili mo simba og sa matag Domingo makasalag mortal. Roma kapitulo 6 bersikulo 16. Ang pagka masinugdanon sa Dios meron mo resulta sa pagkamatarong dili pagtuo lamang. Ezekiel 20 kapitulo 20 bersikulo 11. Ang pagtuman sa balaod sa Dios maoy makaluwas sa tao. Uno Korinto kapitulo 9 bersikulo 27. Bisag dunay pagtuo si San Pablo nasayod siya nga mahimo pa siyang isalikway sa Dios busa iyang gid disiplina ang iyang kaugalingong lawas.
1 Corinto, Kapitulo 4, Versikulo 4, Gato sa 5. Si San Pablo wala mo angkon nga lawas na siya sa hingpit ang Diyos ray na mohukom sa tao basin sa kaluwasan. Bahin sa kaluwasan. 1 Timoteo, Kapitulo 2, Versikulo 15. Ang babaeng maluwas pinaagi sa pagpamakak kung siya magpadayon sa pagtuo, gugma o wala ang pagkinabuhi sa ato pa, dili pagtuo lamang. Roma, Kapitulo 8, Versikulo 24. Ang kaluwasan ato pang gilauman. Hebreo, Kapitulo 9, Versikulo 27. Human pa sa kamatayon, ang hukom busa, busa dili maguna, dili maguna-una o angkon sa lawas. Dili na maguna-una o angkon na sa lawas. Filipos, Kapitulo 3, Versikulo 12, ngato sa 14. Wala maangkon si San Pablo nga, naangkon na niya ang kaluwasan hinoon ng ningkamot pa siya. Wala siya maghukom, sayang kaugalingon. Sa paglahutay hangtod sa katapusan, si Jesus miingon, kay katong malahutayon hangtod sa katapusan, maoy mga luwas. Mabasa sa Mateo 24, Kapitulo 24, Versikulo 13. Ang bunga sa kaluwasan, wala sugda sa kusog sa pagsugod, kundili kung diunsa nato sa pagpasugod, kundili. Kundili kung diunsa nato sa pagtapos, ang Ginoo midason. Himoa nga maunungon kakanako hangtod sa kamatayon o primahan o premiwan ko ikaw sa purong-purong sakit kinabuhi. Pinadaya Kapitulo 2, Versikulo 10. Maukini ang-ang bonstep padulong sa kaluwasan. Katong gusto nga maluwas, kinahanglan iyang biyaan ang tanan nga mga babag ni ini. Walay tao nga angayan sa gingharian sa Dios kun kini siya naga hupot sa daro onya molengi pa sa likod. Daghang salamat og mayong utko natong tanan. Salamat kayo, Ter, sa inyong maanindot kayong pamahayag. O atong kahanong duman may suon, nanay giingon, nga kung ang Ginoo mo biya ka na to, bisan usan lamang kagutlo, mamatay kayo kita. Mauna ang ligpon nga pulong nga gikan sa baba sa Ginoo. Busa kinahanglan kayo nga aron na kita ay mayong koneksyon nga tos Ginoo sa matagkaroon unya. Kaya lagi, kung biyaan ta bisan lang sa usa ka gutlo, mamatay ta. Mauna atong timanan nga kinahanglan doon na tayo mayong koneksyon nga tos Ginoo o kinahanglan nga ato siyang pasalamatan. Pasalamatan sa kanunay. Kung saan ato pagpasalamat ang Ginoo? Atong pasalamatan ng Ginoo pinagi sa atong mga pagsimba. Pagsimba, paghatag og yutay panahon nga to sa atong Ginoo, din dito gi-offer niya. Kana to ang iyang bugtong nga makaluwas ang iyang bugtong, ang lawas sa dugo din kita mudawat sa santos nga pagkalawat mauna magsuon. Busa kinahanglan nga atong pasalamatan ng Ginoo pinagi sa atong pagsimba kay naay bahang oras nga
tagana mahimong dita kasimbas buntag, mahimong dita kasimbas sa kanang Christmas o Sikanas, alas 6 nga to sa alas 8 media, o di na ay alas 4 sa hapon, aning kamot gayod ko mo, mga igsoon kay aron matubag o mapasalamatan na itong Ginoo. O karon ani ay lain na sab nga mapahayag, may tungod sa itong pagtuong Katoliko. Mga magbantay kita na ng mga mini, ng mga propita. Kung sa itong mga mini, mga propita, katong nagpasakop sa laing pundok, mauna sila ang mga mini, ng mga propita, na nagpatuo nga sila gayod may ang sakto, sila gayod ang matuod, apan, ania, atong tubagon, kining hinay-hinay, kining pangutana, kay unsabay kamaturan. Okay, karong panahon na, ania na usab, ang mapahayag, usa sa atong mga siipni, daghan kami mga siipni karon ni Adinhi, atong pamatiyon, ang pamahayag sa atong kaubanan diri, himoter, si Sister Rosa. Atong hatagan, desigon sa atong masipang pakpak. Hello, mga atong buntag, mga ka Eksonan ko diyan ni Kristo. Masong buntag na tong tanan. Masong odto na. Hapit natin paniodto. So, ang damandang natang paniodto kay gutom na tong tiyan. So, ang topic ron, mahitungod sa pagpanudlo sa doktrina sa tong simbahang Katoliko bahin sa pito ka sakramento. So siguro kamuntan na, nakaibaw na mo, labi na sa magsihig pabunyag, no? Pito ka sakramento. Apan sa dili pa na ko iat-at, ako sa mong pasabton, bahin kung unsa ang sakramento. So ang sakramento, diha sa pulong sa Latin nga sacer. Sacra, kung sacron, means balaan. Ang means kung mintis, huna-huna, pagsabot, o panaad. So sacramentum means sacramentum. Sa ako pa, sakra means balaan, din mentum, timaan. Sa ato pa, kung atong tibukon, nagpasabot kini nga o sa kabalaang timaan. Ang atong presipito, Preliminary Council of the Philippines, naghulagway sa mga sakramento isip sintro sa kinabuhing Katoliko. Sa mga kung wala si Kristo, wala'y Kristohanong pagtuo sa imunusab. Kung wala si Kristo, so wala tayo simbahang Katoliko. So tinawag mga kaisaunan din eh. So tinawag dyan na kung wala ang sakramento, wala dyan tayo simbahang Katoliko. Tungkol ka nagbukod sa pito ka sakramento, mauna na ang atong Ginoong Heso Kristo mismo. So dili tao, dili ordinaryo yung tao nagtukod ni ining sakramento, pito ka sakramento, kundi ang atong Diyos mismo dyan na buktong anak sa Diyos, ang atong Ginoong Heso Kristo. So ang kahulugan sa sakramento sumala sa liturikanhong kabaguhan. Mao makahulugan ng mga buhat o timaan sa kaluwasan nga nagbigkan sa pang-alagad ni Kristo o gipadayon niya pinaagi o alam sa simbahan. Na kung dawaton niya sa pagtuo, muungol gayon kini diha sa pagkasama ni Kristo, diha sa iyang misteryo sa Pasko, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Mga isuon ko na ni Kristo, si So Kristo gitanaw na mao'y kinaunhang sakramento kung primordial sacrament. O kini nagpasabot nga si Kristo dili lang kay magmumukna sa pito ka sakramento, kung dili si Kristo mismo magyod ang nagunang tigbuhat. Si Kristo mao nagbunyag, nagkumpirma, nagmisa o uban pa o siya mao ang hingpit nga butyag o tumong. Ang sakramento sa katimaan nga nagpunting sa usa ka realidad o sa samang higayon na himong sama sa maong realidad, pananglitan. Ato unahon ang sakramento na naguna gagitukod ni Kristo, ang sakramento sa bunyag.
Ang pagbubo sa tubig sa bata nagtimahan sa paghugas sa salang panulundon nga gisunod sa atong unang maglikanan nga si Adan o si Eva. Sa tinuray naghugas gayod sa masala sa ato pa, dili lang kay nagtimaan o simbolo, kundili ang sakramento epektibo gayod nga mupahigayon sa iyang katuyuan. Kanya ato ni mabasa diha sa katisismo sa pagtuong katoliko si Kanpenteng tawagikan ni sa diocese sa atong sa Talibon o niya na atay gimpremato-ani o sanihilobstak. Atong may baluan na si Kristo mao nagbuhat sa pito ka sakramento. Dili tao kundili ang ato jud mismo Ginoo ang nagmugna ni ini. So, kumusta man ta, mga katawahan, tatawahan sa Diyos? Lingtuo ba ta sa pito kasaklamento? Kinsa man ang nagtukod ni ini? Mutuo ba mo nga si Jesucristo mismo ang nagtukod? O tao lamang ordinaryo? So, sa tinuod, Jod, waylay nagtukod sa pito kasaklamento, diin, makinihang gihimo nga sukaranan sa atong simbahang katoliko nga gitukod ni Kristo mga pito ka sakramento. Mao niya pito ka sakramento ang gitukod sa atong Ginoo. Number one, bunyag. Number two, kumpirma. Ikatulo, kumpisal. Then number four, eucharistia. Number five, hilog sa masakiton. Number six, ordin sa pagkapari. O number seven, kaminyoon kon matrimonyo. So, gihatag ni Jesus, let ko sa iyong simbahan ang pito kasakramento sa bagong balaod. So, ato ni makita diha sa CCC kon Catechism of the Catholic Church 1210. So, gihatag ni Jesus, ang sakramento aron kita mabalaan. Si Jesus miingon, pagbalaan ka mo, sanglit ako balaan man. Ato ni makita diha sa 1 Pedro 1:16. Ang kasulatan nag-ingon, balaan ka mo, kaya ako balaan man. Ang mga sakramento naghatag kanato sa grasya sa Dios. Bag-ong kinabuhi, ang kinabuhi sa Dios naghimo sa atong kalag nga balaan og matahom. Naghimo kanato mga anak sa Dios og nag-apply sa langit alang kanato. Ang Dios nagpuyo kanato pinaagi sa iyang grasya. Bag-ong kinabuhi o gitawag og sanctifying grace, grasyang makasantos. Sa ato pa di ay, ang tanang sakramento, mao ang maka-apply sa ganghaan sa langit, aron kita mga katawahan, maghugpong pantanan, padulong sa gingharian sa langit, kung kita mutuo sa pito ka sakramento, nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang sakramento maong latayanan kung channel sa grasya. So maong ang bunyag maong sakramento sa pagpakatao, pag-usab, ingon nga anak sa Dios. So ato ni makita diha sa Juan 3:5. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasunod sa gingharian sa Dios, gawas kon mataw siya pinagi sa tubig o espiritu. So ato na nasabdan ang unang sakramento nga mang bunyag. Mato nga nagpakatao ka o pag-usap. Dili ingon nga nagpakatao pag-usap palangitan inyong pagsabot nga nagpakatao pag-usap. Sa ato pala tao na to. Unya unsaon man pagpakatao pag-usap. So ibalik ba si Diyan sa pag-uangkan sa itang inahan. So dili no, ang atong pagsabot, katungol ang makasabot, nga nataw pag-usab, ang ilang sabot, unsaon man pagpakataw pag-usab, nga nataw naman, unya dili naman mabalik, no? Dili naman mabalik, ngadtos taguangkan kay dako pa yan ang bata, di ba? So, ang bunyag, nahimo na siya usa ka sakramento sa pagpakataw pag-usab, tungod kay diha, diha sa pagbukbo sa tubig o sa espiritu na hugasan ang maong bata nga nataw o nahimo na siya o sa kasakop
ni Kristo sa atong simbahan. So mauna ang ilhanan ngano nga napakatapag usab ang maong nahimugso nga bata pinaagi sa pagbuo sa tubig o sa espiritu diin siya usa na sa nasakop sa atong simbahang Katoliko. So mauna ang ipasabot ngano o nganong nagpakatapag usab ang bata. So sa laing sikta lain ang ipasabot nila pagpakatapag usab. So mauna ipasabot nato sa mga atong doktrina sa atong simbahang Katoliko. Natapag-usab, pinagi sa pagbubo sa tubig o sa Espiritu Santo. So, alito si ikaduha, bahin sa kumpirma. Ang kumpirma, maong sakramento, din pinagi sa gahong sa Espiritu Santo, ang usa ka binunyagan, madala, nagto sa masuod pang pakihiusa sa simbahan o kihatagan sa kusog, aron makasangyaw sa Ebanghelyo. Maghimo ka nato nga hingpit nga mga Kristiyanos o magsilyo kini sa tao sa Espiritu Santo. Na sa ato pa di ay, huban mabunyagan ang bata na ginahanglan pa di ay kumpirmahan. Aron pagtimaan nga kining bataa, masilyuhan na. Sama ba pananglit sa mananap? Ikaw tag-iya. Unya, pagtimaan na imo ng mananapa, so imo dong silyuhan. Unsa imo ibutang, so timaan nga kanang mananapa, imo na. Sama ro sa kitang mga tao na masilyuhan na kita diha sa Espiritu Santo. So mauna ang kumpirma, ang usa sa mga sakramento nga itong pagadawaton, human nga kita matapag-usap diha sa sakramento sa bunyag, aron atong madawat ang Espiritu Santo ang gasa samahan ug sa anak nga nagdasig ug nagligon kanato. So nasabtan ba nato unsa ang kumpirma? Mga katawhan sa Dios nga nagkaron og dibot dinhi sa atong lungsod sa Ilabanga. So mauna hinungdan nga ngano nga kita kumpirmahan aron masilyuhan ta nga kita sakop na diay sa atong simbahang Katoliko. So, aritas kumpisal. Ang kumpisal sa kasakramento sa pagkighiuli tungod kay nagtapang kini kanato sa pagkigdaet diin lamang ang Dios, dili lamang sa Dios kundi usab sa mga tao nga atong napasakitan. Sa diyang biduol kita sa kumpisalan, so atong gidawat na kita usa ka makasasala o nagpuyo kita sa pasaylo sa Dios o sa simbahan tungod kay ang simbahan usab na nasambang tungod sa atong mga sala. Sa ato pa di ay kinahanglang Diyos nga kinahanglang Diyos nga kita mga katauhan muduol dyan ta sa kumpisalan kay kini usa sa sakramento nga gitukod ni Kristo diin ang mga kaparian mo imuhimo ni ini aron kita mapasaylo kay dili ta maka direct to God, no? Dili ta maka direct to God sa pagpangayo pasaylo kun dili ana ay nga mga gipiyalan sa atong Ginoo pagpasaylo og sala ang mga kaparian lamang. So maduol ta sa kumpisalan aron atong mga sala mapasaylo o mapasaylo sa kinidipto sa langit. So ato rin makita diha sa CCC Con Catechism of the Catholic Church page 1422. Ang pakikiuli nag-ayo sa atong pagkamakasasala. So sa ato pa makikiuli ta sa ato isig kataw aron mapasaylo ta sa ato mga kalapasan. Gagmay o gagko, kinahanglan ato dong ikumpisal. Aron limpyo ta, atubangan sa pagdawat sa lawas o dugo ni Kristo nga atong pagalawato, pagkalawaton panahon sa Santos nga Misa. So aritas ikaupat, Eucharistia, kon Santos nga Misa. So mao ang sakramento mao ang dili dugoong sakripisyo ni Kristo o sa lamang ang naghalad sa usa o parihong lawas o dugo nga mao si Kristo dito sa krus o diha sa misa kaya naghalad mao man usab ang gihalad diha sa Santos nga misa o atong gihandom ang iyang kamatayon sa krus. So ato ni makita diha sa 1 Corinto 11:23 ngadto sa 26.
Nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulon-an nga akong gitudlo kaninyo. Na ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibulhian, mikuha siya sa pan, unya nagpasalamat. Siya sa Dios og gipikas-pikas niya ang pan og miingon. Mao kini ang lawas nga gitugyan aran kaninyo. Buhata kini ang paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa og miingon. Mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan. Nga gitiman-an sa akong dugo, matag-inom ninyo niini. Buhata sa paghandom kanako. Kaysa matagkaon ninyo niining pan o sa matag-inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang komunyon mao ang pagdawat nato sa Santos nga Eucharistia. Ang lawas o dugo ni Kristo isip pagkaong espirituhanon alang sa atong kalag. So ato nang makita diha sa 1 Corinthians 10:17 o sa Juan 6:35. Sanglit na yung salamang kapan, itang tanan, bisan daghan o salamang kalawas, kay nakikambit man kita sa salamang kapan. Si Jesus mingon na kumaong pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari ka na ko, dili na gayod gutungon. Ang matuo ka na ko, dili na gayod puhawon. So atong isabtan, mga eksyon ko ni Kristo, unsa ang ka-importante sa Eucharistia. Busa, kinahanglan gayod nga matag Domingo, musimba doon sa aron pagdawat, palawat o dugo ni Kristo. Obligasyon na nato, isip kita, mga Katolikong Kristiyano, na anak sa napu kasugo sa Dios, no? Ang pagsimba matag Domingo, pagdawat sa Santos nga Eucharistia, lawas o dugo ni Kristo, panahon sa Santos nga Misa. So, arito sa ikalima, hilog sa masakiton. Ano yan pang madawat? Ang hilog sa masakiton o sa kasakramento na angayang madawat kung ang balatian anaa sa kakuyaw. O kung ang maong masakiton nakadawat na kung nahimo sa sakramento sa kumpisal o sa Santos nga Eucharistia, maayo gayud nga madawat niya kini nga dona pasiyay panemoot o nga doon na pa'y paglaon nga nahibalik sa kabaskog. Sa ato pati ay, nga kinahanglan jud magpadihog ta sa pare, bisan kung baskog pa ta, kay giingon man nga kinahanglan gayon nga mudawat ta sa kumpisal o pagkalawak o sa ta madihugan. Dili ta magpaabot nga madihugan ta kung magtikab-tikab na ang atong bakba, no? So inana rin na kasayon, unsa ang paggamit sa sakramento sa hilog. Magpahilog ta, bisan o baskog ta. Dili ta maghuwat na maghilogon ta sa pari na dili na ta makatingog. Kay matod pa, kinahanglan gayon na mudawat ta sa sakramento sa kumpisal o sa sakramento sa pagkalawak. Una ta magpahilog kay simba ko kung kita matigpo, so andam na atong kaugalingon sa pag-adto sa gingharian sa langit. Diba? Mga kaigsoonan ko ni Hari Kristo, busa kinahanglan nga magpahilog ta o sayo. Karoon kita, nagkakaulakaw pa ta. Dito hibawaan ko, unsa murasat kita kung halos Ginoo. So ato dyan inumduman ang sakramento, mga sakramento nga gitukod ni Kristo nga mga paghilog, dili lang sa masakiton, kundi natong baskog nga mga katauhan sa Dios. Ang hilog sa masakiton, mga sakramento alang sa mga dunay gihambin nga grabing balatian, masakiton o tigulang, pinaagi sa paghilog sa balaang lada kung blisid oil. Uban ang pag-ampo alang sa kabaskog o ang simbahan na ngamuyo sa Dios nga tabangan ang masakiton sa ilang pag-antos nga pasayloon sa ilang mga sala o magdala kanila sa kaluwasan. So ato ning mabasa diha sa CCC kung
Catechism of the Catholic Church, page 1499. Ang hinog ano ni pag-ampo na espesyal, nagdala sa maluloyong pag-ayo ni Kristo, aron mahupay ang mga lantuson diha sa bugat ng mga sakit. So ato gyapon ni mabasa diha sa CCC, Con Catechism of the Catholic Church, 1499. So aritas ikaunog. So nasabtan na nato mga kaeksena ng Panginoong Kristo. Unsa ang hilog sa masakiton? So aritas ikaunog. Ordin sa pagkapari. So ang ordin mao ang sakramento nga naghatag og gahom aron mabuhat ang mga buhaton nga dunay kalambigitan sa pagsimba sa Dios og sa pagluwas sa mga kalag og nagpatik sa karakter sa pagkaministro sa Dios ngadto sa mga kalag niadtong ni dawat niini. So ato ni makita diha sa Catechism of St. Pius X, page 635. Pinagi sa orden, gilain o giordinahan ang pipila alang sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, paghatag sa mga sakramento o pagpangulo, paghiusa sa Kristohanong katilingban. Gitawag kini og ministerial priesthood. So ato na nasabtan unsa ang orden, no? Orden, kon orden sa pagkapari. So sila ang mga kaparian, sa sama higayon sila giordinahan, so sila ang gitugyanan sa Dios, gitugyanan sa atong mga kabispuhan sa paghimo sa pito ka sakramento nga gitukod kung gibili ni Kristo dinhi sa kalibutan. So mga kaparian, mao ang himo niini nga mao ang sakramento. So dili ta makapabunyag kung walay pari. Dili ta makakumpisal kung walay pari. Dili ta makapakumpirma kung walay pari. So dili ta makapahilog sa masakiton kung walay pari. Pagpakasal, dili mahimo kung walay pari. So sa ato pa di ay, kitang mga Katoliko, nag-agad lamang kita sa mga kaparian na maoy gibinla ni Kristo sa paghimo sa mga sakramento. So mga atong panggaon, atong mga kaparian, kay sila, kung wala sila, so wala jud ta, dinhi, dili ta makapabunyag, o dili ta makasulod sa mga sakramento kung wala ang mga kaparian, din sila ang gibinlan sa atong Ginoo. Una ang makabiskuhan og ngadto sa mga kaparian paghimo sa mga sakramento nga gitukod sa atong Ginoong Hesus Kristo. So ato na usabtan mga kaigsoonan kuno ni Kristo. Unsa ang orden? So arita sa pinakala. Matrimonyo kon kaminyoon. Kini mao sakramento nga nagkahulugan sa dili matunaw nga panagbugkos ni Kristo o sa iyang simbahan nga iyang kapikas o ang atong balaang inahan Birhen Maria. Ato ni makita diha sa Catechism of St. Pius X, page 652. So ato na nasabtan ang mga pag-atlat nato sa pito ka sakramento. So doon ay mga sakramento nga ang mga sakramento nga pito ka buok gibahin kini sa tulo ka grupo. Ang number 1, bunyag, kumpirma o Eucharistia, mao ni ang mga sakramento nga mao'y sinugdanan sa atong pagka Kristiyanos. So mao na ang mga kaigsoonan ko na ni Kristo, pinaagi sa bunyag, kumpirma o Eucharistia, kita nakaambit sa sakramento nga mao'y sinugdanan sa paatong pagka-Kristiyanos. Ang kumpisal o paghilog sa masakiton mao sakramento sa pakighiuli kon pagtambal na sa ato pa sa atong inilison, Sacrament of Reconciliation and Healing. So dapat makumpisal dutan kay mao ni ang sakramento sa pakighiuli. So alitas ikatulong grupo. So kaminyoon o ordin sa pagkapari, mao ni ang mga mga sakramento sa pagtugyan sa atong kaugalingon. So mato mga minyo, mga uyab-uyab po kada mga nanag-live-in partner, so kinahanglan dyan na magpakasal. Aron sila makadawat sa sakramento na gitukod ni Kristo. Kay kung
ang tanang mga katawhan makadawat sa pito ka sakramento ang mga grasya ipadagay dai sa Dios sa matag usa kanato kung kita motunan sa iyang gihimo na pito ka sakramento diin ang naghimo niini mao ang atong mga kaparian. Niya ko sa kasakramento sa pagtuo. Muhatag kini nato o bagong kinabuhi diyan ni Kristo o pagpasaylo sa mga sala pinaagi sa tubig o Espiritu Santo o ato ni makita diyan sa San Juan 3:5 o nagpasakop ka nato sa simbahan o nagto sa pag-ambit sa Santisima Trinidad o naghatag ka nato o bagong kinabuhi diyan ni Kristo. So ang bunyag mga kaigsoonan ko na ni Kristo mao ang pultahan sa tanang sakramento. Nga kung dili mo magpabunyag, dili jud mo magkadawat sa ubang sakramento. So dili mo makumpirmahan, dili mo makadawat sa Eucharistia, dili mo makakumpisal, dili mo makakalawat, dili mo makasal. Kung wala mo'y bunyag. Na sa ato pa, kitang mga katawahan sa Diyos, karon nga wala pa'y bunyag, magpabunyag na tang tanan. Kay ang bunyag, muna'y pultahan aron kita magkadawat sa tanang sakramento na gitukod sa ato Ginoong Heso Kristo. So, linaw ba mga kaisulang gana ni Kristo akong pagpasabot? O hinapunta nga akong pagsulti diri inyong masabdan o inyong ibutang sa inyong isip o kasing-kasing o ang inyong nadunggan karon inagpauli ninyo mga kaigsoonan ko na ni Kristo inyong ipaambit ngadto sa inyong pamilya o sa tagsa-tagsa ka mga silingan. O ang hinapagutod sa akong topic, daghan-daghan kayong salamat. Daghan kayong salamat, sister, sa maayong pagkahanay sa mga pagpamahayag o pagpasabot mahitungod sa pito kasakramento. Kining pito kasakramento mao kini ang mga ang-ang kini paingon sa atong Ginoo. Mao na nga atong pamanalungan kung unsay pasabot kining pito kasakramento. O karamay son, lain na pong mamamulong atong paminahon ang atong son nga si Brad Rodolfo Gokor nga lain na po ang iyong topic aron pagpasabot gayod sa atong tinuhang katoliko aron kita mahayagan aron kita makasabot kung unsa ang mga butang nga atong di butang nga mura o nag libo pata mayroon atong hatagan sa malasikong pakpak atong Brad si Brad Alpogukor Brad mayong kudto sa tanan. Ana po ko'y gamay nga ikapambit kami tungod sa atong pagtuo. Ang atong pagtuo nabahin kini sa tulo ka yugto o tulo ka panahon. Ang tulo ka panahon mo kini nga period of announcement, panahon sa pagpahibalo nga adunay matao na Mesiyas. Period of fulfillment, katumanan sa mga panagna. O ang ikatlo nga bahin mo kining panahon nga nag-istrago karon kining period of church, panahon sa simbahan. Nini sa panahon sa simbahan okay. In carefully planning for the salvation of all human race by special compensation by special compensation
dagat. Shows a people that he should keep his promises. First, he entered into a covenant to Abraham. See Genesis 15, verse 18. Then, through Moses, with the people of Israel, to these people that he acquired for himself as his people. Then, to the mouth of the prophet, diha sa gingon nga ba-ba sa mga propeta, usa kini kahuad pamulong nga gisgutan the mouth of the prophet, kung atong sabton ang panagna kana sa mga propeta, ang mga panagna din adto na to isukad ang atong mga pagtuo kung unsa ang gipanagna ning mga bantog ang mga propeta nga mo'y nagdag paglig-on sa atong tinuhan mga igsoon. Sa Isaiah City 14 nagingon din ang igsoon, usa ka timailhan, usa ka batanong babae, mga anak o usa ka himsog na lalaki, o siya pagananlan o Emmanuel, na nagpasabot niya ang Diyos uban ka na to. Natuman ba na, mga igsoon? Mga ka na ang atong giatangan, natuman ka na kay natawang mga Diyod si Ginoong Hesus sa usa ka sabakan. O napoy mga panagna sa Jeremias 31 versikulo 31 ng ato sa 35 nga nagingon, mabot ang adlaw ng Diyos maghimo bagong kasabutan tungod kay sila wala magtuman sa daan kasabutan bisag anak ako nagtuman kanila isip bana. Wala lang gapon sila magtuman sa akong kasabutan kanila. Huwag ang bagong kasabutan na akong isulat niya sa Juda o Israel mo kini. Isulat ko, ibutang ko sa ilang huna-huna ang akong kasabutan o isulat ko kini sa ilang kasing-kasing. Huwag mo ilaon niya sila tanako, gikan sa labing ubos, hangtod sa pinakahalangdon. Tungod kay pasayloon ko ang ilang mga sala, huwag dili ko na hinumunduman ang ilang mga kalapasan. Nindot kayo mga igsoon, ang ipasalig niya sa mabasa sa pagbuhat sa ikaduhang sa New Testament. Nagpasaylo kini og sala, mga igsoon. O aging pagdasong niya na sa gilansang na sa cross, ningon siya nga amahan, pasayluha sila kay wala masayod silang gibuhat. So, nindo plandungon, nagiluwas kita ni Ginoong Hesus, mga igsoon, gipasaylo ang atong mga sala. O diha sa Daniel, sa Daniel 2:44 nagingon nga maabot ang panahon ng Diyos magtukod o usa kaging harian o kining naging harian mulungtad muntugo niya ang ubang ging harian o kining naging harian mulungtad hangtod sa kahangturan. Usa kini ka panagna mga igsoon, natuman ba? Ah, natuman kini maigsoon ang katumanan nini. Mao ang Mateo 16:18 nga nagingon, ikaw Pedro, huwag si babaw ning bato, pagatukuron ko ang akong iglesia,
o kung sa'y idilik dili sa yuta, idilik po dito sa langit. O kung sa'y mong itogot sa yuta, itogot po dito sa langit. Klaro tayo, maigsoon, na natuman ang mga panagna. Natuman ang mga panagna sa mga propita. Kaya ang ilang ipanagna, nagikan po na sa Ginoo, sila mo'y gipasulti sa mga buot mahitabo. So, maigsoon na pa'y panagna na atong ipuno ang mabasa kini sa Ezekiel 9:4 ngadto sa 6 nagingon latas diri sa sudan sa Jerusalem og pamatya ang mga tao aw og martahi ang mga tao og cross kato mga tao nga dugay nang nag-antos sa mga kalisdanan nga gibuhat nining syudad o nagsugo usab siya unom ka anghel nga nagingon latas sunog kamo kaniya o pamatya ang kanang tao nga inyong masugatan o ayaw kamo kaluoy pamatya silang tanan apan ayaw ninyo hilabte katong adunay marka sa ilang agtan. Huwag ang marka magsoon, mao ang marka sa cross. Sa ito pa magsoon, sa wala pa may tabo ang bagong testamento, daana na nagpaila ang kagamhanan sa atong pagtuong katoliko na nagtuong ang cross magsoon. Daana ang magpahimangno ng cross usat kamataluas kihapon kini kanato. Kay matod pa sa istorya sa Emperador Constantine the Great nga kadtong misulong sila sa usa ka gingharian nga outnumber sila murag 20,000 versus 40,000 maigsoon nangandoy siya nga kung mutabang lang ang Diyos sa iyang inahan mudaog siya ng kubata o samtang nagtanaw siya sa mao nga siya nag-convert pagka-Christian o ang mga Christian na ginagaog sa una ginalotos sa maong kagamhanan ginalotos sa mga emperador na kaginawa ang tawag-luak o naluwas kitagaan sila o kagawasan sa maong emperador sa Roma tungod sa mga milagro na gibuhat sa mga signs sa Katoliko na mao ang cross. O mga egsoon, base makaingon ng mga asabay kaluwasan na gisgutan ani, base ikawa na, wako ikawa sa kaluwasan na kung gisgutan mga egsoon. Kaya diha, sa atong gisgutan, mabasa diha sa Ebanghelyo ni San Juan, sa Juan 6:50 mga egsoon, nagpasabot diha, kaya nagingon man siya, ako ang talanon nga makinaog gikan sa langit. Si bisan pinsa nga mukaon kanako may kanabuhi nga walay katapusan. Tungod kay nga akong lawas mao ang tinuod nga talanon, ug akong dugo mao ay tinuod nga ilimnon. O kadtong nakabati kaniya may John, naglibog, nagingon, unsa ang mapagtaon ang tawhana nga nagsuruy-suruy man eh, lisod tayo. Ato ni tanong ha, nagingon man siya ng tanong, pero nasayop sila may John, kaya ang maong gisgutan, anhan atong mapasabot, diya sa katapusan panihapon, diya nagingon ang Ginoong Hesus. Nagpikas-pikas sa tinapay og mingon tangaon kamo niya na nga tanan kay kana mao kong lawas nga giula alang kaninyo og mitagay siya og minom may isor og mingon panginom kamo niya na nga tanan kay mao kana ang akong dugo nga giula og paglig-on sa bag-ong testamento sabay hon sa usa ka pan may isoron diha
sa paghampo sa usak pare sa bayhon sa usakapan mahimo kining lawas o dugo ni Kristo o ato kanang gi sa ulog ato kanang gitaon kaluwasan kana kay na mabasa kana sa Holy Eucharist mo kana ang gisaad nga kaluwasan kung mukaon kanyana may kinabuhi kang walay katapusan kaya mo kana ang iyang lawas ang Holy Eucharist kung nagsaad siya nga banhawon kita kung niya ka na maigsoon mabasa ka na sa Ebanghelyo sa usang lakukan na mga sing Ebanghelyo sa gitagaan ko katungod sa Ginoo kaluwasan ka na sa ato pagtuong Katoliko kay mga igsoon giingon po diha the words of God is the power of God sa salvation sa tanang katawhan power of God the word of God for those who believe nyato na kong mutuo kay kadong di mutuo unsao mapag pagkaluwas na di man sila mutuo kay base naalanganin sila na o kadto ta sa mga supakiro mayroon ang mga Hudyo na unsao man pagtao yung tawhana na surusuro yung mani muna na o galing po tayo sa di natal, di nalang sa magpinagsipo mauna nga kaluwasan kini sa bayhon sa pan na gihimo at Holy Eucharist mayong uto, dagang salamat para po tayo ako ikapambit na iso dagang kayo salamat ba sa mong pagpamahayag sa maanindot kayo nga pag bat-bat mahitungod sa mga panagda. Kung mayroon ano sa Lucas 19 Kapitulo 19 Versikulo 27 na nagkanayon huwag ka rin mahitungod sa akong mga kaaway at ang wala po dawat ni Kristo na din ang gusto nga magari ako kanina baka sinadunhin sa akong ako matubangan o pamatya pamatya sila sa itong atubangan katong mga tao na wala dawad mo dawat sa mga pagtulunan sa itong Ginoo busa magbantay kita nini may suon kay basin mahiapil kanini nga wala mo dawat sa mga pagtulunan ni Kristo tingali nga mahitabo kini ka na to kung karoon ako kumihatag sa sunod nga magpahayag o niya nga itong egsyon ha hindi aron sa pagpahayag sa iyang kapit o ako kumong ihatag ni sister ikaw sa pagpahayag uy katanong man ka bawal na may buntag mga kaigsoonan may ingon man sa langit ng amahan Diyos nga anak Diyos nga Espiritu Santo tulong at persona usalang ang iyang pagka-Diyos maang Santa Trinidad huwag atong parikura nga si Padre Camus po o sa tungalang doon mayor na o sa iyong mga kaubanan, mga kagawad, ingon man, sa mong bisita nga si Brad Edgar Logan o mong presidente nga si Brad Optic o sa mga kauban sa CFD. Ang akong kapitaron, mao ang pagmakod sa nanaapay purgatorio. Salay niya pundok
patayng lawas sa tao, kaya ang patayng lawas sa tao sa naras sa mananap o dili na ang ay handumon. Kaya mabasa diha sa Ecclesiastes 5:6. Ama patay, wala ngayon na hibaluan, bisan unsa. Ang simbahang Katoliko nagtudlo na ang patayng lawas sa tao, dako pa yung ipuntante. Kang lawas sa tao, usa ka balaan, usa ka sagrado ng lawas. Gihandong bisan siya patay na. Ana pa'y mabasa sa Purgatorio sa daan kasabutan na doon ay mabasa. Isaias 4:4. Pagkalinisan ko sila pinaagi sa espiritu sa kalayo o espiritu sa siga. Pagkalinisan ko sila pinaagi sa espiritu sa kalayo o sa espiritu sa siga. Ang langit na may babasa ay ang langit usa ka balaan. May babasa diha ang langit dili ka makasulod kung hugaw. Mabasa diha sa Pinadayag Kapitulo 21 Versikulo 27. Walay bisang gamay buling sa sala nga makasulod sa langit, busa, lagi una ang kalag nga may kagmay mga sala sa pagkakarula aron hinluan sa kalayo. Busa ko lo, walay bisang gamay buling sa sala nga makasulod sa langit, busa, lagi una ang kalag nga may kagmay mga sala sa pagkakarula aron hinluan. Labay mabasa diha sa daang bagong kasabutan nga nagmakuo niya dunay purgatorio na gani si San Pablo nagmatuod nga aduna gayoy purgatorio. San Pablo gani ha nagmatuod niya dunay purgatorio. Mabasa ba niya sa Biblia na ay mabasa 1 Corinto Kapitulo 3 Versikulo 13 ngadto sa 15. Sulayan sa kalayo ug sutaon ang iyang kalidad. Unsa kuno? Sulayan sa kalayo ug sutaon ang iyang kalidad. Kung ang langit dili nangangay sulayan, kay langit balaan man. Ang impeno dili nang sulayan, ang impeno kay impeno. Usa naman ka, wala na may kaluwasan. Dito nagsiga o nagdilaap ang kalayo ng asupre. Si San Pablo nagmatawad gayon nga na ay purgatorio. Ganyan si San Lucas, iyang ipapamatutan. Nga na ba'y mabasa diha? Na ay mabasa. Lucas 12:48. Lapuson og silutan sa makadiot. Unsa kuno? Lapuson og silutan sa makadiot. Ang langit dili lang silutan sa dili na angay silutan lapuson ang langit kay langit busa naman siya kabalaan ni syudad. Ang impeno lapuson og silutan sa makadiot. Ang impeno dili lang silutan sa makadiot kung dili kula sa silot na wala na'y kaluwasan. Ganyan si Jesucristo iyat di pamatud-an nga naaga yung purgatorio. Atong Ginoo nga iyang di pamatud-an nga dunay purgatorio. Labay mabasa diha sa Biblia na mabasa. Mabasa diha sa Mateo 5:26. Unsa kuno? Mateo Kapitulo 5:26. Timani, bilangguon ka dito hantod kabayaran mo. Unsa kuno?
si Manny bilangguon ka dito o kabayaran mo. Nga ang langit, dili na angay bilangguon. Ang langit, pana dito ang kahimayaan nga dayon. Ang impirno, bilangguon o kabayaran mo, dili lang kay ang impirno, dili na bayaran pa. Kay impirno, hanto na ka dito forever na gayon. Klaro kaayo, nga dunay purgatorio. Kaya kita matunan lang sa atong ginobisa kung saan na ito gunahuna, kung saan na ito matik-matik na agayoy purgatorio. Kaya kita matunan kini sa atong ginoong na Hesu Kristo. Ganyan atong ginoong na si Hesu Kristo, iyang diwalihan ang mga kalag na gibilanggo. Nga ba na'y mabasa na si Kristo niwali sa mga kalag na nabilanggo, anay mabasa diha. Mabasa diha sa 1 Pedro, Kapitulo 3, Versikulo 19. Unsa ko na? 1 Pedro, Kapitulo 3, Versikulo 19. At ang basahan na, para di, na tinuod niya ang atong Ginoong, nagmatuod gayon niya na ay purgatorio. Bilangguan sa mga kalag na diwalihan si Jesus, dili langit, kay paraiso man ang langit. Dili usab empeno, kay nganong walihan pa man, kawala na may kaluwasan sa empeno. Busa, kining bilangguan mao ang purgatorio. Uso na itong pagbasa, aron maklaro gayod niya na ay purgatorio. 1 Pedro, Kapitulo 3, Versikulo 19. Bilangguan sa mga kalag na diwalihan ni Jesus, dili langit, kay paraiso man ang langit. Dili usap ang peno, kay nganong walihan pa man, na wala na may kaluwasan ang empeno. Forever naman ang empeno, o dili na maluwas, dili na madagpagampo, kay gisublod naman siya sa kalayo sa empeno. Busa kining bilangguan mao ang purgatorio. Ang simbahan Katoliko wala gayod nasayop sa pagtudlo na anaa gayoy purgatorio. Kay masod pa sa laing sekta na ang tao nga nasayop na sa kamatuoran dili maluwas na din na makinahanglan o purgatorio kay mo. Kung gilawas na sa bilin ng dugo ni Kristo, langit na ka. Pero ang simbahang Katoliko, wala ang magmatuod kaya ang purgatorio o sakay rinisanan sa mga tala nga wala pa gikumpisayo sa pare. Kaya ang purgatorio sa dili pa kamagto sa langit, maagit pauna sa purgatorio, busa pa magto sa langit. Mao ang simbahang Katoliko, wala dayod na sayot sa pagputlo sa mga tao nga aduna dayon purgatorio. Mala ang patay lawas sa tao, dili usa ka sama sa manap kung dili usa ka balaan o usa ka sagrado. Malaka kang pasabok sa bahin sa purgatorio. Huwag naman mga pangutana na gusto ninyong ipamutana, pangutana lang mo kaya amo ipatubag sa mong kauban, sa mong president nga ang safety nga si Brad Otek o sa mong bisita nga si Brad Guy Logan. Huwag na siya dyan eh nga amo usap mga kauban. Huwag marukto o may uto ka na itong tanan. Daghan kayong salamat er sa mong pagpamahayag na tungod sa purgatorio. O, kamo may suon. On sa mga yung sabot. Doon na ba yung purgatorio o wala? Ato ka ng pamalandungan
aron atong matubag kining pangutana kung unsabay kamaturan. O karamay soon, ani asay nain nga mapasubot sa iyang pamahayag, sayang naay mo pahayag karon, naay na po nga atong brad aron madugandungan ang ato mga kaibalo may tungod sa itong pagtuo kay daghan kayo kitag mga sakop sa Katoliko nga pundukatan wa pa mahibaw sa ubang mga pagtulunan sa itong tinuhang Katoliko busa ako kamong hangyon nga maminaw ta dinhi sa atong batawan aron sa ingon sa ngato-ngato mag-anam kitag tigong mag-anam anam kita kahibalo sa mga butang nga waangan itong masairan isip mga sumusunod ni Kristo sa itong pagtuong Katoliko. O karon na isuon ako kamang yatag sa among usang lain na po nga brad nga mong pasabot sa iyong kapikaron. Kaya na yung mahibaw masulti ka ninyo kung unsa ang iyong at karon kung unsa ang iyong pamahayag. May tungod siya yung kapikaron atong sugaton sa mati si pagpakpak. Kini atong brad nga si Brad Roland Mingito. May son, masi pagpapakalang kaniya, ato siyang basigun. Amayong hapon, kanat kaninong tanan, ang speaker ganiha akong isu ganiha kwan sa speaker ng parte o purgatorio ako la ni nga palauman kay daghan ra pang daghan ra mo ingon nga nganu mo to mo mo purgatorio nga dili man mabasa sa Biblia mao na nga akong anggi kang mamulong karon ako lang itong palig-onan o supayan wala nga kining purgatorio nga dili gini mabasa sa Biblia pero naay mabasa sa Biblia nga pugasanan or lirisanan arita sa Quran kini ni ay dictionary sa arita sa kanan ay Latin sa Latin purgatorium o sa kinasila purgatorio na sa in English purgatory na ang definition na ni an intermediate state of or condition in afterlife where according to Roman Catholic doctrine the soul the people suffer for time in order to be purified o sa ato pa-purified hinluanan pugasanan for entrance into heaven sa ato pa pugasan sa siya dito sa purgatorio aron na inikahindo kaya makaasto na siya dito sa langit for entrance to heaven na as a state of temporary misery to cleanse or pray from mixed clear or pure mao na diha nga kanang hinuan na maklaro diha nga limpyo maaron nga aron gyud dito akatong nga kalagtoa sa purgatorio malimpyo na sila dito pinagit pag hinulsol o maghinulsol ito na tabangan po nato din yung mga tao sa pagpamisa mao na nga makaantos sila rito o matabang ito pagpamisa sa mabitaw sa mga bilanggo di ba kanang naay sala nga gamay o bilanggo sila na o gamay ra sala gamay ra po doon pagkapriso o dakong sala dako dakong priso o dako na sa kato sala priso kanang life sentence ha mao po na ang kuhan sa langit kung yagi sa kuhan purgatorio o pwede na nila kuhan sala inferno di na namada o kineng ampo pa pamaysa di na ginabda pamisa pero gamay ra kasala mada pa na pamisa pa ato mga pagampo na mga to ha from mixed clear or pure unta misere is extreme pain distress or misfortune great unhappiness distress in to inflict pain or suffering na inflict to cause
suffer pain ikot as a punishment mo na diha nga kining ang purgatory di ay rito hiloan na na isilog gamay nagat na nun oh. Kining po ang purgatory kining po ang purgatory gikan sa Latin doon ay susama ni ini diha sa Hebreo 1:3 o sa Hebreo 10:22 purgatorium a purgatorium pitakorum oh ari-ari sa Biblia ha? Sa Biblia na ni tapos niya hugosi ang mga tao sa ilang mga sala milingko siya sa to sa Diyos dito sa langit Hebreo 1:3 mo na nga na adagay na adagay hugasanan kung purgatorium kay hugasi oh, tapos niya hugasi dahil sa to pa na di mabasa sa Biblia nga hugasanan pero ay mabasa nga purgatorium na Muna'y kaluga sa purgatorio, purgatory, hugasanan. O, sa Isaias 4:4, sa dihang mahugasan na, o klaro yun, sa dihang mahugasan na, o, sa Ginoo ang kahugaw, o, sa dihang hugasan ang kahugaw, unsa may hugaw, ang ato mga sala, muna'y hugaw sa atong talag. O, kita may talag, iso dramata sa atong lawas, o mabidya ta sa atong lawas, muna nga atong lawas, tagot-tagoron, sunogon, wak na na di niya na mabatid sa sakit eh. Kaya nimbuwag naman ta, kita man mo'y kalago espirito. O mahilo na ang mansa sa dugo, nga naula dito pinagi sa pagsilot ni ini. O Isaias 4:4. Na, mabasa po ni sa 1 Pedro, 1:2, mabasa sa 1 Corinto, ahon na lang ni sa Marayson, 1 Corinto 6:11, mabasa sa O dire, ang pipila kaninyo sama gayon niya na kanyato na apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala gihalad na kamo ngadto sa Dios gimantala na kamo sa Dios pinagi sa ngalan sa Ginoong Jesucristo o pinagi sa iyang Espiritu Santo sa atong Dios o no Corinto 6:11 di nala ni nako ako no nako ni samaraiso ni sa mamasa sa kudun sa okay ni importante din na pailag ng na ay purgatorio ako din yung pasahon na ato din yung ano mahibaw ato din nga naa di purgatorio na sa 1 Pedro 3:21 kay si Kristo namatay sa makausa labang tungod sa atong mga sala tungod sa atong mga sala namatay gipatay si Kristo gipatay siya ingon nga tao apan gibanhaw ingon nga espiritu unta oh apan oh gaman na gusto kung saya gitaro kahintang niadto siya og nagwalay sa mga espiritu nga nabilanggo kinsa man tong espiritu nga nabilanggo kato na nga matay na sa dugay panahon sa panahon ni Lot noy sa lunok o na niadto siya og nagwalay sa mga binilang sa mga espiritu nga nabilanggo o mao kini ang mga espiritu sa mga tao nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon nga naghulat kanila sa diha nga si Noe naghimo sa arka walo lamang ka tao ang misulod sa arka o naluwas sa tubig mao na mao to mga espiritu ha ang mga tao nga nangamatay sa panang sa lunot mao to giwalihan ni Ginoo Kristo sa pasabot do di ay nga kini kini sa 1 Pedro 3 isuro ba yun no nagpasabot kini nga na gayoy purgatorio no ari na tani sa kwan sa mga kwan pasabot si di ka kwan ako na ako ni tiwason o kuna pa oras sa 1 Juan 5:17 kung may makakita o no kung may makikita kita sa iyang mga ya, sa iyang isip ka magtotoo kung nakasala apang sala nga dili musangkot sa kamatayon o naagyo ba kung purgatorya o katong mga gabay sala padili musangkot sa kamatayon kinahanglan magampo siya sa Diyos o hatagan sa Diyos o kinabuhi ang maong magtotoo kinialang lamang ni Adtong nakahimo sa nakahimog sala nga dili ikamatayon tay apan o ba na diha purgatorio gina siya kay tatong mada pa nagpagampo o tanang sala na dili kamatay sa kaon naman ato na purgatorio gamay nga sala kay pwede ba di ay makasumbag ko sa priso i-priso ko kanang hantos akong kamatay o di na mahimo di yun mumusubok nga makasumbag na mo mga wak sa priso ho o makapatay ganin di mga nedyo na priso kamatayon mo na nga
ang kwani sa atong prisuhan nini sa atong pamalahi dire maura pa na ito sa langit o kanpirno. Apan adunay sala na musangpo kayo sa kamatayon o dili na kinahanglan na magampo pa kamo. Muna, mahiko at atong tao nga dagahan ka ng sala o mayroon tanga murag grabe niya sala murag di na lang siguro na nato ipapamisahan pari siguro pero kay wa maputa kay ba o basi na hinulso si dada wa magdalam mamasin ba sila ta ako kadong pamisa pamisahan ang tao nga namatay nga dako kadong sala o nagaya sala ang tanang buhat nga dili matarong apan adunay sala nga dili musangpot sa kamatayon unuhan sinto isay sisipi mao na diha nga na ay kuhan na diha ay purgatorio na sa Lucas 12:48 si Jesus nag-ingon apan ang sulugon na wala masayod o ang gusto sa no masayod unsa ang gusto sayang agalon og makabuhat og butanga tungod ini angay siyang latoson silutan sa diotay sa latos ang tao nga gihatagan daghan panulang daghan apan ang gihatagan daghan pagayod panulang usap o mas daghan pagayod ingon ni kunini usab ang atong mga sala kung damay ra ang atong sala damay ra usab ang silot apan kung dako ang atong mga sala dako usab og ang silot ang tao dako og sala mamatay nga dili makahinurso may tambog nato sa impirno Lucas 9:8-9 apan ang tao nga may gamay ra nga sala og mamatay nga wala mabasole ang maong gamay nga sala dili siya dayon makasurod sa langit mabasa sa pinadiag 21:27 apan iagi o na siya testigo nga may nga kalayo o nga may nga kalayo sa tupade ay napurgatorio di dito gusto dahil na nga mapurgatorio kay morom di pala kalayo di ay kalayo ba siya may nga kalayo kay bisa nga rin suka makadusin kagap pipi ng ganilitaw sa kanang purgatorio na may musaman niya sa kalayo apan maluwas pa siya uno correcto tres presidente ug ang kanetapan ug ang maong mga kalag na anaas sa silog na dili dumalayon katabangan pa sa atong mga pag-ampo sa mga buhi nga una sa yuta so kay balaanon og makaluwas ang pag-ampo alang sa mga nangamatay o balaanon ang pag-ampo alang sa mga matay aron sila mahabadbaran sa ilang mga sala dos makabiyo o 12:28-25 ato lakbi tagamay ang kwan kay mo ingo mga nung bayranog kwarta ang pagpamisa ako lang yun nga kung kuno ang salapi nga atong pamisa dili bayad sa misa kay ang misa sakripisyo nga gisubor ni Kristo busa dili kinibayad ang salapi nukagroto na ko dere sa 1 Timoteo 5:17-18 ang mga pangulo sa iglesia nga mayong mutuman sa ilang katungdanan angay ilhon nga tako sa doble nga sohol ang ato din ito ang safari nga pamisa dili na bayad sohol ang dena sohol labi na kagtong naghago naghago iyon sa pagwali o pagtudlo kay ang kasulatan nag-ingon ayaw busali ang bakba sa baka samtang nag-iok kini sa trigo nag-ingon ang kasulatan ang mamumuo ang ay gayon suholan sa ato paan mamumuo po di ng mahal po mamumuo ang pare kaya di man na sila mabuhi o kanang wa di tamo simpaw di po kamalat at katundanan na ito ng pangalat muna nga ang kabuhi ang sa pare kuan kini mao atong paghalad sa nagis pagsimba kay ingon pa dito nga ingon pa dito ayaw pag ato sa templo kon wala kay dala nga halad sila 25:4 lang mabasa mamumuo ang ay gayod to suholan uno pinutio 5:17-18 mabasa sa Deuteronomy 25:4 sa Lucas 10:16
Sige o, kung nukrito, nubit, taghanin ako na eh, di na ako, di na ako. O na, ano na eh, oh. Sa Roma 4-4, suhulan ang tao nga nagkabaho apan ang suhol dili, maisip nga, dasa kay iya manggihaguan. Mauna nga, tanang akong ibayad sa hatag sa pare nga, kami sa dili yun na bayad, suhol na nga, mauna, mauna, kuhan. O, mauna ipotosapot ha. Ingon nang dia nga ingon ito lagi nga ayaw pagadto sa templo kun wala kay dala nga halag oh bisan dili mabasa aw ako lang ning lakto-lakto na kung katong may halag nga salapi alang sa templo gisugo sab sa Ginoo ako lang ning mabarak mao na lang siguro ko to so sinaw ko unta nga nakasabot mo o unsa ni purgatorio wa gi mabasa sa Biblia na purgatorio. Pero sa akong kang sa akong ako pong among pandere nga na may siya Biblia nga kuan mabasa nga di man purgatorio in English man. Kaya purgatorio kinasila man in English man puto yaha nga Biblia purgatorio man. Muna nga ako lang yung pasabot dire kung on sa gidang purgatorio na adi mabasa. Basahan ninyo sa inyong dictionary na mamamay mga sipo na dictionary. Mabasa ko. Basahan ninyo na ako on sa purgatorio. Ang purgatorio sa kinasila purgatorio. Mao na og daghang salamat sa inyong pagpaminaw ning ubos ninyo sa lugoon nga gamay ra gid ang taon o kanang kuan. Ubos lagi kayo akong pagkatawo. Daghang salamat. Daghang salamat dad sa daghan nimo mga pamahayag mayto sa purgatorio. Nga atong sumadaon ang purgatorio mao kini ang timailhan sa hustisya sa Ginoo. Purgatorio, justisya sa Ginoo. Kay hanuman nagdepende dai kini sa atong mga sala. Kung gamay ra tag sala, gamay ra putag silot. Pero kung dako tag sala, dako putag silot. Mao ning di ta maka limud nga mapug-og kita ini kung matubal na sa Ginoo. Kaya na ito rin gitali ang ating mga binuhatan din sa limutan na ay talisit dito aron di ka makalimod kung onsay ang ating gitambuha din sa limutan. Mga mintras niya patalinhi atong panikamutan na tinahanglan ang atong score sa pagkamayong tao mulugag ko kaysa atong mga sala nga ang atong mga negative tinahanglan gamay ra sa atong mga positive nga mga binuhatan aron kita makapasar unya ining interview nato dito ni San Pedro o karon magsoon ako nausap kamong ihatag sa lain na po natong kauban sa Sydney nga magpahayag usap siya sa iyong mga kapi karon o ako kamong hatag sa atong sister Hola, atong kasigun kini sa masipagpakpak aron sa ganahan sa pagsulti. Naghan kayo mga eksosulti aron kini madugang-dungangan ang ato mga tubag nining ato pangutana on sa bahay kamaturan. Sir. Salamat, Brad Boy Negro. Nang ugto pa doong. Ako sa nga ipasubot o ipadugang ining misahe sa party nga gikuha kuha na party sa may tungod sa pagkumpisal sa pare dugang na lang ni nga pagkutlo arong masabtan ang mga bersikulo ni ani nga ako ipadayag nga tinungod jud nga ang iglesia na to sa simbahan nagtudlo jud nga si Kristo na puko jud o kumpisal sa pare o kumpisal oh sa kanito sa kumpisal o tod man nagtudlo sad ang simbahan nga ang tanang mga tumutuo sa simbahan yaghat na mangumpisal ta sa pare bisan kaman sa bunyag sa atong mga nag patuman sa bunyag ato na ikumpisal atong mga sala nga nga dagko nga mga sala bisan sa kung labi na gayon pwede po nga yapisad na to ang gagmay mga sala nga maayo dyan ay kumpisal dyan na arong wala na ay bayad sa indulgence plenary indulgence dili na ta nagdaghan pagbayad sa itong mga salang gagmay kay kinahanglan pa mga ginaog ang bayad ang mga gagmay sala o hina mayo sad
sa da, sukod sa kumpisa lang ba nga mapil na ang paghinulsol, ay apil dyan na siya paghinulsol aron mapapas akong mga sala sa panahon sa misa sa Domingo. Kaya kanin Domingo, mortal sin kaninga sala. Bugat nga sala. Di ni mahimod pamisa. Di sa pagpilataliboy mo'y pamisa. Basta na ay masipyat na itong Domingo nga wakay rason. Kay wadaghantaw mga trabaho. Di kamo pa kamod sa doy papahulay. Ginoon ay mo pahalo na na kung unsa atong mga rason. Di ang magduta nga sa simbahan mo kung pisa ta kada tuig bisan sa usang lamang patuig sa panahon sa Kwaresma. Apan mas maayo jud kung kung pisa ta kung labi na kung nasipya ka Domingo kung dili na nakasimba atong Domingo mo kung pisa kita ba balik sa panahon sa Bernes na tayo kung pisa sa Bernes sa Padlaon. Mayo jo, pinimirong Sabado, mag-umpisal tadaan. Kaya aron na yung duming, pinimirong Sabado, makakalawas ko sa pag-adlaw sa itong inahan sa kanunay panabang. O, third man, si Kristo, niyan yung mas kalibutan. Nagsukyot na ito nga. Nagluwas siya sa kalibutan. Parang pagpapas sa itong mga sala, mga kasalanan sa kalibutan. Mao nga siya nagpakatao din sa kalibutan. Kay aron kita luwason niya. O, kung sa may atong mga sala, mga dagko, nga mabugat, ato diyong ikupisal dayon, aron dili ka maka salag mortal, kay watan ay tao, niligod mga adlawa, wala na ta. Pa, busa, andam ka kanunay sa atong kinabuhi, na kanunay sa itong mga pisal sa matay dayon, nga mga sala kita, sala nga bugat. Mauni nga, po kasubo, nai-appeal din nga, ay kapagkasubo, ang Domingo sa adlang ipapahulay. Dili sa yun, nga ito nang ibaliwala ang Domingo. Kay mao ka na ang isugo ni Kristo sa pagsimba sa madlaw nga ipapahulay. Diha sa mga apostoles, nga gibansay sa mga apostoles nga pagsimba sa unang simana. Unang simana, mao ang Domingo. Kay sa unang panahon, Sabado man, Sabado, Sabadista, dili na naman ay ditong isunod ng itong mga katoliko. Mao ang atong simba karon Domingo na. Mao na ang gisulti sa Samuel 12:13-14 naging on jud nga isugid na ang sinata ng kumpisal ba nga nakasasya iya jud kadto ni David kumpisal jud niya kay dili man bday madawat sa Ginoo kung diretso ta tag direct to God kumpisal na ko maayo na pasayo mo na dili na kinahanglan to taog kaparean ng ating sumbungan nasa Samuel 15:22-25 ni Saul misugid man ni David nasa Hoseas 10:19 nagingon siya anak ko kung ani ako sa gibuhat mo kato kamutubaan kita kato sa pare kay mao man ay gipadala sa Ginoo ang kaparean ito kaya man ni Ginoong Kristo siya mga apostolis na itong unang panahon kaya mabasa na siya Juan 20:21 niyang ingon nga sama ako ni padala samahan ako sa magpadala kaninyo pasayloon nyo din sa yuta ako usab kining pasayloon sato pa kung dili ta mga yung pasaylo sa dino pinayo sa pare useless get marag maglisod yuta at tublangit ginanglan sa tatang may pare jod sumbong din ta sa itong mga salang mabugat na kinanglan jod na mabasa po siya sa 1:22-23 na ngayon, buwata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, pasayloon ko sa kining. Hanin po tayong pulungas Ginoo. Kung kaubos natin sa itong kagalingon, kaubos Diyod, pinaabi sa kumpisalan, hindi kita mga daan ng garbo-garbo nga, ha? Di, kung sa may salay, huwag ako isa. Isa may tao ng may sala, perfect. Perfectura mga iway sa sa kinanglan niya ta, kung pisa sa pare, ay sugo gina sa itong Ginoo, pasayloon ninyo mga sala, ako usab kinim pasayloon. O, labi na, karong panahon na, di paandam na ta, na muhinulso na ginoon ta, sa itong mga sala, kay itong panahon karon nakita mo siguro mo sa adlaw, sa kalagiting, sa kainit, sa adlaw. Mga na niya ito, karoon na sinati karoon. Di pa niya maong, ang atong ipatagantang sa atong mga kasalanan.
siguro makasaylo na sa mga sala kon mudangot na sa kumpisalan malinolser na sa mga sala kaya naman na Ecclesiastes 5:6 Ecclesiastes 5:6 huwag na kay bubat mga sala isinig sa pare sa Diyos ang nalang ipare gisulat na sa Biblia kaya isugid man sa pare sa Diyos na mag-kumpisal ka mag-andam sa itong kabalingon na magamit ang process of conscience kususino man yung ating kabalingon nga unsa itong mga sala nga nahimo una-unang mga bugat ng mga sala o sunod na ang mga gagmay mga sala eh mao na yung atong sumbong na maasagan ka mag-solusyon sa pare sa matindayon nga mag-kumpisal ka na makasaylo atong mga salang atong gisugid o kini ang nga kung ito ang nga mga pisal sinag-anong Diyod walay garbo-garbo kaya ikalimot na yun ang mga bubat na yung itugan mga sala lang mga sayon ang mga hilas ng mga sala dili itugan mga ang Ginoo nakikita sa mong gilimod bisag buwa kami mo sulti kita na sa mong huna-huna o sa mong huna-huna nasayo ng Ginoo sa mong ditago ng mong mga sala busa iyag-iyag yun ang tanang mga sala pinagis sa pagpaubos sa kumpisalan yan mo na itinuon na pagkumpisal maano nga kumpisal dili kay yaga-yaga ang pagkumpisal maitugan lang sa nilumbuman gamitin ang process of examination naatay guys sa examination na nasa simbahan ipanghatag na sa mga kuras ng Jesus pangiti di mangita mo o atong isugid yun kay sa garantid ka ron mga lawat no mga lawat o mga kumpisal di naman na maayo mga magkumpis mga lawat puno ang simbahan naglinya ang simbahan perting ilugas sa pagkalawat pero naghinuglog ba nakakumpisal ba kasagaran ng umpis na sa ikuan gani gani ng sud simbahan hala magbo na kayo sinina magpamubo na kasagaran mura naglaki ang kasagaran siksi na kayo ha mga ito hinumduman eh mabasa mo na sa Deuteronomio 5 ang atong mga ang kulong sa Ginoo nag-ingon ginili ang pag-ampo sa naglalatig pamiste o gidili sad ang babay lalaki na magsinina o babay o ang babay magsinina o nilaki papasa na ano tinuto Dios na iti matinarong yun tako masulog simbahan eh aron ng Ginoo dili masukot na to ang silot karon sa kalimutan ni Ana mga nanipahamtang na to atong takikaw kasing-kasing nga dili kamutuhon sa balaw sa simbahan nga gibutang diha sa pultahan nga musulod sa simbahan modestly dress mga sakit sa ato ang simbahan karon mga naitabok jud karon ang tao man na mga namang umpisaw ta so sumbong dito si Ginoo pare arong maitabo nga kaluyan ta makalandaan tag-ulan sa Ginoo nindot magbundog musuto man tas Ginoo kaya na iyo man Ginoo nga dili ang tanan nagtawad ka na ako Ginoo Ginoo makasuod sa gingharang sa langit puno ang sibahan pinag iyo ang Ginoo pila na kay ako diha daghan tayo ng alawat pero ay kumpisan mga na itong sakit sa simbahan na itong karon ay isugyot iauhag na ka sa Ginoo nga pag back to the Lord return to my divine son ayon din na itong mga berhen para hilak yung mga berhen back to the Lord this is the time to reconcile to the Lord this is the time to reconcile to our neighbor this is the time to reconcile to our family mana be ready now because that is come that is today dili na ta makonvert ma basta karon sugod na ta sa pagkumpisal paghinulsod sa atong mga sala nga tanan kay di ba sa pod ang ayan nga mukalawat kay daghan nga kasabot ni ani ang pagkalawat sa pagkumpisal diha dituwat jud sa 1 Corinto 11:27 nga ang dili takos nga mudawat sa pan sa dugo ug dugo ni Kristo nga dili pa agi nga ang ayan nga takos nakasala kini sa lawas sa dugo ni Kristo busa susihaw nga ninyo yung kagalingon kung takos ba kamong mo paong sa lawas sa dugo mao ni meaning ang pagsangyaw siya mga pulong dinha sa mga katawhan mao ang pag
kalawat mao na siya. Oh. Sa man time is up o ayan noon dahil salamat sa iyong paminaw busa gawat ko kamang tanan na kayo mong yan eh habang kamo kapagsulti nga to sa iyong mga silingan mga kaisunan dahil salamat o may hagod to na itong tanan daghan kayo salamat sir mga nga ato yung paminawon ang mga pulong sa Ginoo ato yung bantayan ng atong kaugalingon nga pananglit o lumatay sa langmortal na bina kinahanglang gayo nga magkumpisal ka mana nga lugang sa pagpasabot nga katumbunyag mauto ang pagpapasasala na itong panunundun samtang gamay pakita nga atong nasunod sa itong mga ginikanan o binig ka dako na nato hantod nga mahantong makasagapunta mana nga bisan sa itong pagka napasailo na sa itong pagkabata mauto ang giingon nga pagpapas sa itong salang panulundun apan pagkahumani adto dun apay daghang mahitabo nga makasagya punta kay na giingon kung ating mga paa magkapantay na diya sa kamatayan hindi na tayo makasala nga kung natong i-explicar atong ipasabot nga kung matuod na atong mga tuho nga nagbindito na ta anhap pa ta di na makasa tinood ba ni Magsoon? Tinood ko no, matod pa. Tinood yun. Nga anha na tabi makasa kung magbindito na ta. Busa, mentras nga buli pa ta, maduol ta sa sakramento sa kumpisalan, kay mao ka na ang sulbad sa pagpasaylo, nga mapasaylo atong mga sala. Nga mga sala nga nabuhat, samtang kita naglawig pa nining kalibutan na. O Magsoon, limitado kayo itong panahon ng oras, hapit na mo alas 12, ano na kita sa mga pangutana? May zona ng pangutana, nagkanayon, ngano nga katolikonan ang atong tinuhan? Wala may mabasa sa Biblia nga katolikota. O kini atong ipatubag sa itong brad nga si Brad Roland Mingito. Brad? Gano kuno nga kita katoliko man nga atong tinuhan kuno nga wala may nabasa sa Biblia o dere brad o baga ni brad kay wala ikaw may master nini Nga na po kung mga ikaw ni balik ninyo natuntoon para bado ko kay mura makurahan nga niko pero ako lang pag inigamutan kanang katoliko wala na mabasa sa Biblia pero na ay mabasa nga ipakailap sa tibok kalibutan o na doon ato sa bantayan na sige rong Hesus Kristo nagtoko sa isang iglesia wala hatag wala niya hatag iyong ngalan kaya gugohatan ba niya ngalan ang mga iglesia pero tinaghana mangangkon pilar marong ka libo ka mga protestante ro pinorehana nangangkon na kung samot na uling kung ang pagbuhatan nga panik ito ngalan niya iglesia apit ito na makilog pangkon pero wala ihatag nga ngalan pero na ay timaan. Ang timaan, una o panagyosa, ikaduha, santa, katulo, katolika, o ikapat, apostolika, o kay kalima, romana. Muna, manglakto na lang ko, di na lang ko, ari na lang ko sa katolika, kay kining murag mubo na laguras, ari na lang ko sa kanana ay ari sa tabula abalaan be oh ang ikaduhang timan santa kon balaan apan kamo mao ang piniling katawhan ang mga hari anong pare o ang balaan nasod kuno Pedro 2:9 tinuno apa kinabuhi kamo nga balaan ingon nga balaan ang Dios nga nagtawag kaninyo ang kasulatan nagingon pagbalaan kamo kaya ko balaan manunod sa Pedro 1:15 sa Levitico 19:1-2 di na lang ako na ano kay mabubor lang oras ari na lang ka sa kanang katolika katolika gani makailapo na siya huwag mabasa sa klaro huwag mabasa sa Biblia nga katoliko pero na ay mabasa nga maipakailap sa tibok kalibutan ako mga polong
Ikatulo na timaan, Katolika, kon makailapon sa Grego, Katahonos o Katolikos. Nagpasabot nga mukailap kini sa tanang mga nasod o walay pagkahanaw sa tanang panahon. O, Katolika, unsa may in English sa Katoliko, di ba? Katolik ang in English na, Katolik ang definition. Comprehensive, universal, cup is head, kaya ang ulohan sa simbahan ni Kristo to aman sa Roma, mo ang bato pangulo ito mao man ang Santo Papa, mao na ang cup is head, di ba ang takog sa grapon, mao man din ay o sa mao man din ay o na siya karang cup o takog, mao na ang head cup na. Muna to ang ulohan sa Roma ang atong punang simbahan. Universal. Emphasizing historical continuity. Napadayon yun. Para apostolic time of the doctrinal and liturgical tradition and of the succession of bishop of a relating to the church of which the Pope is head. Mauna na ang atong iglesia doon ay head quarter rito sa Roma. Harina ta sa universal, including to or covering all or a whole without limit. Wag ni limit, kisibo kalibutan or exception. Present or occurring everywhere, God. Everywhere, bisag asa sa tibo kalibutan. Mauna ipakailap sa tibo kalibutan ang akong mga pulong. Existing or operated everywhere. Mao na siya nga tibo kalibutan ipakailap ako mapulo sa tibo kalibutan. Karon. Ang pulong katahulos ari nata sa Biblia kay dictionary pa man to. Ang pulong katahulos sa Grego kon Katoliko mabasa sa Roma 1:8. Biblia niya, una sa tanan, napasalamat ako sa Diyos, pinagi kang Heso Kristo, alang kaninyong tanan, kay nasangyaw sa tibok kalibutan ang inyong pagtuo, Roma 1:8. Si Jesus mingon, busa panlakaw, kamong nagto sa tanang katawhan sa tibok kalibutan, o himuwa silang na akong mga tinunan. O bunyagi sila sa ngalan sa mahan, sa anak o sa Espiritu Santo, o tudloy sila sa pagtuman sa tanan na akong isogo kaninyo, o hinumdumi, ako maguban kaninyo. Kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mateo, ato mabasa sa Mateo 28:20. Poslaman nga ako na ninasugdan, aron ang mga sumpay ba ani na aman din daghang paligon. Ikapat na timan, apostolika. Kini napasabot nga ang matong nga iglesia, adunay walay bugto nga kutay sa iyang mga pangulo nga magikan sa mga apostoles. Ang mga apostoles, gihimo ni Kristo nga mga pangulo sa iyang iglesia. Biblia na nipod. Itukod ka mo diha sa sukuranan nga gipahimutan sa mga apostoles o sa mga propeta o ang bato nga gisukaran na mao si Kristo Jesus. Episodos 20. Muna, ang isukaran si Kristo yung ikaw Pedro bato. Di na pa na yun. Kaya ato na po na sa apostolika. No, may kawa ko gamay, ha? Sige. Ato lang din, ako nung gamay. Ako ito lang gamay, ha? Ngayon, kita kasampa. O sa bagong hubad ang mayong balita, Biblia, miangkon nga si Pedro na Pangulo. Na uno Pedro, 5:1. Na ikalima nga timaan, Romana. Ako na lang nga natunog-baro na kay Boss. Niya lang pagkagabi ang Ginoo itong hatupag ka na kampabuhog ningon ayaw kahadlok. Ingon nga nagsaki ka kanako dito sa Roma, musaksi ka usap kanako dito sa musaksi ka nako dito sa Jerusalem, musaksi ka usap kanako dito sa Roma. Buhat 23:11. Na. Mauna ako lang din galak-tulak-tulak ha. Romana, na doon ako Espanya. Ako lang natulong. Kung muad to ako sa Espanya, kahit may lauman ako nga makita ko kamo mo agi diha ako sa Espanya, tayong sa Espanya, Roma 15:24. Mauna nga, ang atong pagkakasin sa dihi sa Pilipinas, mao pinagi ni nagikan sa Roma, hantos sa Espanya, hantos sa Pilipinas. Na sa
Sa basahon sa World Almanac, ang Book of Pat, edisyon 1986, page 342, Roman Catholic Origins, Jesus Christ, who named St. Peter the First Vicar, ang Iglesia Katolika, tinukod ni Kristo, o mao ang nagturo ni Pedro nga unang pulin niya. Sa Gorolier Encyclopedia, Volume 5, page 106, Catholic Church, the Divine Society, founded by Jesus Christ and endured by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. This name denotes the body of the people in communion with the Bishop of Rome, hence often called Roman Catholic. Ang Iglesia Katolika mao ang katilingban nga Diyos noon nga gitukod ni Jesucristo o ipadadaan sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes o mao kini ang ngalan na nagpasabot nga sa pundok nga may kalimbikitan sa Roma sa mao nga gitawag usab kini og Romano Katoliko. Mao na nga ang atong kuang atong tinuhan mao dyan ang gitukod ni Ginoong Kristo. Si Ginoong si Kristo dyan mo'y nagtukod og dili tao samtang kanang uban. Tao na nagtukod, di din na makaluwas kay tao rin nagtukod. O magin din na nagkukotog og daghan salamat yung pagpaminausap ka na ko. Daghan kayo salamat brad sa imong manindot sa imong tubag. O dili ka maglangan kay nagrukod ang oras na to. Ani ang usap ang lain pangutana. Ang pangutana ng kanayon. Tinuod ba nga si Jesucristo Diyos kay ang mga Iglesia ni Kristo na kudlo nga si Kristo dili Diyos? Usbon, pangutana nga, tinuod ba nga si Jesucristo Diyos kay ang mga Iglesia ni Kristo na kudlo man nga si Kristo dili Diyos? Tinuod ba kuno ni atong ipatubag atong bakanon kayo nga bagitan sa atong membership ni si Brad Wilmer Senita. Brad Pumsala titi mo jo kanang pagkajos ni Kristo pangutana nga Diyos ba si Kristo? Klaro kaayo sa Biblia ang nagipasabot nga Diyos, Diyos si Kristo. Kay mismo ang ganyang amahan ni Paila ni Kristo, nga Diyos sa Hebreo 1:8, mismo ang amahan ni Paila ni Kristo nga Diyos. O si San Pablo sa Pilipos 2:6, bisan Diyos si Kristo, wala siya magpakataas, pero ang mga katawhan karon nagpataas na. Nga ang Ginoo mong gani, wala magpataas. O kaning giingon diri sa Juan 10:30, ako o wala akong amahan o sara. So kung unsay naa sa amahan, batasan o pagka-Diyos o pagka-Ginoo, napo na sa Ginoo, sa Diyos anak. Kay giingon man diri, ako o wala akong amahan o sara. May gito, 1:30, what one God. Atong dungagan diri sa Juan 1:1. Sa sinugdanan diha ng pulong, ang pulong diha na sa Diyos. O ang pulong mao ang Diyos, sa sinugdanan siya uba na sa Diyos. So klaro dira giingon nga si Kristo kauba na sa Diyos. Kay siya man may kauban, natig pulong sa Diyos. O gipasabot diri ni San Juan na kauban, nagayod siya sa Diyos. So klaro kaayo nga nagmamatukod yun na nga si Kristo Diyos. O dili tao. Nga no, dili man mo ila ni Kristo nga Diyos nga anak mo sa samahan. Kung unsa gani na ang samahan na po na sa anak mo, gitawag niya yung apelido. Diba, imong anak liwat sa anak. Imong pagkabatasan sa imong amahan, na po na sa imong anak. Kay gingon ko diri sa Juan 20:21. Nasayot usap kita nga mianhi ang anak sa Diyos. Og mihatag kanato sa labutan aron makaila kita sa matuod nga Dios sa iyang anak nga si Jesucristo. Siya ang matuod nga Dios og ang kinabuhi nga dayon. Klaro kaayo dira nga giingon nga siya ang kinabuhi nga Dios og siya og si Jesucristo, siya ang matuod nga Dios. Klaro kaayo kayo anak, tinuod na si Kristo may anhi nga tao. Pero pag anhi niya, pagka Diyos po siya, kay kung dili Diyos si Kristo, nga naman siya nakatambal sa mga
bulag og sa mga nagkatambal sa mga buhi sa patay. Niangkon man mo si Kristo Dios, wala man siya nakahimo og mga milagro. Nagiingon man mo nga si Kristo tao. Kay kung tao pa si Kristo, diyan pa siya makahimo og milagro. Muna nagiingon po diri sa Mateo 28, niingon si Tomas, Ginoo ko og Diyos ko, klaro kayo dira, upan mitubag mangayon gani si Kristo, na si Kristo mitubag, mitubag ko kay nakakita ka, dili ba bulahan ang makakita, bisan wala makakita, so klaro kayo, daka mo di mo mutuo nga si Kristo Diyos, so dili kayo mo bulahan. Kaya gino man ni Kristo, ay ang the light of the world, no one comes to the Father except me. Diyan ka mo, indiritsura mo sa Diyos Amahan, na mismo ang Amahan sa Hebreo 1:8, mismo ang Amahan, may paila ni Kristo nga Diyos, na kanain yung gitawag ng Amahan, mauna di ipipaila nga si Kristo Diyos. Klaro kayo dira ha? Mala na, Diyos Diyos si Kristo, o anak siya sa Diyos. Kaya dire giingon sa Diyan nga punyagi sila sa malang sa malang sa alak. Giapil man si Kristo o Diyos po si Kristo. Kay giapil man siya sa buwan. Huwingan na ta. Punyagi sila sa malang sa mahan o sa Espiritu Santo. Giapil man si Kristo. So klaro na doon kayo. Ano nga si Kristo Diyos o dilitaw. O maura to Brad. Salamat kayo Brad sa inyong maninod kayo mga tubag. Pamahayag. Mapagpadugay patin ako. O karoon, kay diapas mo sa oras, sa mga napod, lahat na sa pangutana. Ang pangutana ka na yun, nga nung ang simbahan katoliko, at doon na may mga larawan, nga sa Exodo, kapitulo 20, versikulo 3, na to 5, gidili man ang pagbuhat o larawan. Ako kamong ihatag o ang mutubag ani mga si Dr. Juan Brusa. Pemijah itu kan pemijah baik merupakan dokter ah. Dokter mayong otso katawahan gini sa Inabangka sa dili pa kumutubag nining mga niatong pagmutana ha. So ako usang basahon. No, akong basahon usa kay agi kuan dito no nga naaman sa Exodo 20 versikulo 3 ngadto sa 5. No? So ato sa ning basahon ni ato sa ning kutbuon no. So namula ng Dios sa budito ta sa Dios. Ako si Yahweh, ang Diyos nga nagluwas kaninyo sa kayutaan sa Ehipto, ang balay sa kaulipnan. Ayaw ka mo pagbaton og laing Diyos, gawas ka nako. Ayaw pagbuhat o kinulit nga mga Diyos-Diyos, ularawan o bisag unsa ibabaw sa kalangitan, sa yuta o sa tubig, ubos sa yuta. Ayaw sila yukbuwi o alagari. Ako si Yahweh, ang Ginoong Diyos nga abubuan. No, kinila nga kuan kay ang pangutan na larawan. So, mupukos lang po ko sa larawan. So, mupandi. So, unsa man nga larawan nga sa mabasa na to, ang gidili. So klaro kayo nga ang larawan nga gidili kadturang larawan sa mga Diyos-Diyos. So sa ato pa wa makasa o wa masayop ang mga Katoliko nga ang simbahan na ay daghang larawan. Kay mabasa nato sa Ezekiel 41, versikulo 17 nga to sa 19, ang templo sa Diyos na lukot sa larawan
may naong sa tao o sa liyon, may kinulit nga palmera. O sa unang hali, Kapitulo 6, versikulo 23, ngadto sa 29, daghang kinulit nga larawan sulod sa templo. O ato sa mabasa diha sa 2 Chronicles, Kapitulo 3, versikulo 7, kama Diyos ngadto sa 13, ang templo sa Diyos nalukot sa kinulit nga larawan. So sa ato pa, wa masayop ang mga Katoliko nga nagtimer og larawan. Kaya wa ang larawan ni Ipani sa gisgutan sa Eksodo katuraman larawan sa Diyos Diyos. So, wala nga dito sa matinga nga ang atong simbahan, simbahan nga Katoliko nalukot o naa makita nato ang mga larawan. Kaya nga naman, so ang templo sa Diyos nalukot sa larawan. So sa ato pa, kanang inyong simbahan, kung wala ka na'y mga larawan, unsa man na, dito na matawag o templo sa Diyos. So tingali, matawag na nagbudiga, kaya may mga larawan. No? So, wa masayop ang mga Katoliko sa pagtinir og larawan diha sa simbahan. Kay nga no, sa ako nang gibasa no, so klaro kayo nga ang templo sa Dios na lukok sa larawan. So ang mga Katoliko nagsunod lang ni ini, no? Kay nga no, usa nga sayop sa uban nga relihiyon o uban nga sikta tungod kay kung magbasa sila, kung magbasa sila og Biblia, kutlo-kutlo on lana og asa ang pabor. Dito na sila mukutlo og lain nga bersikulo nga musukat sa ilang pagtulunan. No? So, muna, kining ako, no? Pagpasabot lang, kay nakisgot naman to og larawan, so naapaunta, no? So, kaya ang pagbuta na, mahitungod naman sa larawan, kay wa na may di ko ano, bahin pag nana, pag-ampo og laing Diyos, kay ang pukos sa pagbuta na larawan ra, so ang ako akong ipasabok, mahitungod ra sa larawan. So, hinaot, nga sa gamay na kong panahon pagpasabot, mahitungod sa larawan nga naa sa among simbahan Katoliko na sabdan ninyo, no? So, usbon ako, wa masayop ang mga Katoliko, wa masayop sa pagbutang og mga larawan kay bisan kun atong pamit atong subayon sa uban mga libro, makita man nato, mabasa nato nga ang templo sa Dios puno sa larawan. May makita na itong mga larawan sa templo sa Diyos. So, kung ang inyong mga simbahan, way larawan, nagpasabot ka na nga, dili ka na templo sa Diyos. O dinhira ako kutog, mayong kutog ka na itong tanan. O, dagang kayo salamat ba sa imong mga maanindot niya ito ba? O karoon kay hapit naman Diyod, sa mga itong oras, ako kumagatak sa among amahan sa CFD o dinhi sa atong grupo karon. Ako kumagatak ni Brad Edgar Laugan. O masip pagpagpag ka lang kaniya. Okay, lang salamat sa inyo pagpaminaw, kaubanan ako doon. So, ako kitakupan akong bakba kaganina para magka patuyang sila kaya matrain ba kaya nisod kayo o kanunay ako'y musulti di sila matrain o mawaw niya ko o ma pasa ko pa doon o lang nga karoon nalipay ko na nagkapati nga makabarog dahil sila na makabarog dahil sila so salamat kayo ninyo so padayon mo sa pagtuon sa pagdipinsa sa pagtuon Katoliko o niya kananay
Ako, usan lang ka, pag sa pag-iya po ninyo para doon mo'y mga kuwan po, harmony, no, sa kuwang gihin mo karon. So, salamat kayo. Yako na ibalik. Uy, palihog ko, subscribe akong YouTube channel, Edgar Logan channel, o sa akong Facebook page. Kayo sabay ka maturan. Uya, punto por punto. Subscribe ninyo ang punto por punto ni Father Darwin Gano. O ang baktingan sa kamaturan ni Reverend Father Greg Mendez, no? Ato ang rektor sa Diocese of Aguilaran, Talibon, sa CFD. So, yeah, ako rin ibalik sa itong presidente sa dugang pagpasalamat sa mga tao na mahinungdan na nagpadayon kita ng itong programa kayo sa may kamaturan sa Nagano. Okay, dagan kayong salamat, God, na di man ito kapog nga doon ang panahon, no? Gani, kung mahimo po lang sa di lang ta matapos sa pandunan, di katapusan ang tanan. Basta doon ay sinugganan, na po'y katapusan. Mga naabot mo doon ang oras, naabot mo doon ang oras nga mo ay gitakda alang sa mong pagundang kayo. Huwag mo pa niyong lapas-lapasan, basin dyan sa sunod, huwag na mitugutan. Mga muta mo dumi sa oras alagda sa among ikasabutan permiso gikan sa tuang halangdong mayor mga ining panapos mapasalamaton ko dako yamot nining mong kalamposan sa kalinaw na atong nasinati karon anda sa mga tao nga naminaw diha sa mga tabi-tabi mga eskina, mga tindahan o sa nagtanaw usab sa live sa tuang Facebook. O pasalamatan po din ato dako ang ato ang isaksakan sa kurinte nga si Eklahane Dong Wilmer Mercy Sinita. O nga kayong salamat Chester nga imo po ming gilibre in town nga hindi may magkabayad kaya may mga kwarta o nga sa tanan nga nakahatag natatampo sa kalampusan ang daghan daghan kayong salamat o ginawad nga sa sunod nga mga kaigayonan mao man ang mga schedule kada ikaduha nga Domingo o ikaupat nga Domingo sa matag bulan katong mga nagsunod ng abot lagi apunta din eh kana kung tagaan pa ta o lugway sa itong kinabuhi matugwa ni Brad Edgar kaya di mita katakan na kanos ah o onsang orasa ta kuhao na sa kahitasan ang ato lang masiguro na mamatay kita walang ibaw eh o kanos ah daghan kayo nga sa matag hagtok sa taknaan matag pitik sa minuto at segundo pinakaminos doon ay pito ka mga kinabuhit nga makalat. Pila naman kahagtok sa segundo, magpasalamat sa Ginoo nga usa ta ngawa pa kuhaa. Mga daghan, daghan kayong salamat, salamat, salamat. Daghan ka salamat ka sa kanan. Balik ko na mo, pasalamat. Pasalamat ka na mo, kamong kanan. Gabi na natong daklit lang nagpaminaw o hinapunta sa ilang mga dalumban mo suhok mo. Motuhok sa katag-satag sa kakasing-kasing. Oh, kay natapos naman ang oras agi panapos sa ako pamangihatag sa panapos sa pag-ampo nga si Brad Ernesto Melisio. Pangalan sa mahan, sa anak, sa interesanto, nangito na mga mahan, tayo kayo salamat, nining kayo na, ngayon ang hatag ka na mo sa bisan sa kainis sa panahon. Pero ano yan, nagmulang puso ng Japon na mong gay mo nga kalihukan. Kung ang inaot ni nga masaktan na taas sa tanan ng usok na ito sa itong mga tagsatagsa ka mga kasing-kasing mga pulong nga di katag sa ito ang labong makagawang
o kinintanan ang gihag pasalamatan pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ngalan sa Mahal, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon. Kay unsa-unsay kamatuoran. Ako lang hinaot, kadaghan kamo nakatunan. Daghang salamat.